Tanang tubag. Okay, opening prayer. Manapod. Sige. Sige. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, thank you, Lord, for ining adlaw. Salamat sa imuhang presensya ining lugar, Lord God, and guide us. We ask the help of the Holy Spirit to understand your word, Lord God. Sa among pag-share karon nga imong landagan, imong pulong ang kahayag o guide sa mga feet, Lord God, na dito tayo makaliwala sa right way kung sa gid ang kamatuoran. Finding the truth, Lord God. And your word is truth. Jesus is truth, Lord God. At ikaw ang magabutang o mga pulong sa mga bakbak. Walay among opinion, Lord God. Huwag mo kinang ginahimo to seek your kingdom and your righteousness above all else. And of course, Lord God, for your own glory, not ours. So welcome in this place, Lord. When 2 or 3 gathered together, you are with us. You are our unseen guest in this house. And we thank you for your presence. In Jesus' mighty name, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, more king akong mo, pag 5 minutes lang ang iwag-limit, no? Saya mo, Timekeeper dito ano? saya po yung maksa. Kupagras ba kini? Oo, mauman na. Oo, dahil din sa anay ko ay pasikoy-sikoy ako. Sige. So, baptism? Sige. Baptism. Now, prepare mo muna itong kuwan muna. Sige. Baptism, so katong iba sa pagkaagi, bunyagan man ta, si Katoliko as wala ta hinungdo kay buot ato, baby man ta. Ang pagsabot ato, while I was in a Catholic, ang bautismo, bunyag ba na tawag sa ato? Kung kabalo, bunyag, bautismo, pareho ba ng duha? Pero akong pagsabot, pag yung bunyagan ang bata, ay hatagag ngalan, no? Yung mga ninong, ninang, mana ito ang sa ato ang tradisyon or kultura as Filipinos. As ato lang pagsabot. Kay wala pa man siya di butangan jud og kanang wala man lagi saban dito kaysa karon man gud sa Christian pag yung bautismohan, before ka bautismohan, pasabton ka anong para sa ng bautismo. So, mato siya, akong intro is lahi ang bunyag sa bautismo. Kanang bunyag karon diri sa Christian is child dedication. Itong gihimo nila ni Jesus, na gidedicate si Jesus. Yasgi, circumcise siya sa 8th day. Ay mamunay bunyag sa unang panahon, ang pag-circumcision sa bata. Pero lahat naman ang karon kay circumcision kasi kasing naman sa tao ang kausaban, di ba? So, ang ritual or act sa pagbunyag is moto. Ang reason, dito katagad ngalan, diba, ngalan. So, of course, makita na ko nga bisa pag sa mga pari, mo na siguro to ang the way of dedicating the child to the Lord. Dili lang kahit pareho pag-iunsa, pero dili na mo matter ang pag-execute, sprinkle the water. Kaya pag may tag-bautismo, baptizo sa ano niya, Greek original word, i-immerse man sa water. Pero again, sa amo teaching, na butang ragyapon ni siya sa non-essential. So kung magbunyag mo, naanga, bisik-bisik ang tubig, go, basta mo na ibunyag sa inyo ha. Sabtan ninyo anong ibunyagan na ninyo. Or i-lublog sa tubig, kay sa among pagsabot sa Bible na dili man matter siya sa salvation. Actually, ang ibunyagan kato ng mga luwas ganit. Ito ni dawat ka kang Kristo, nakasabot na, mo-decide na sila nga dawat ni Kristo. So, pag-repent sila mga sala,
to kang Kristo, musul kang Kristo, ang bunyag or about bautismo murag public declaration nga imong i-announce nga kang Kristo nako karon, ako nang biyaan ako ang karaang kinabuhi mo na siya idugdog no. Namatay pa karang katong death ni Christ sa cross, namatay ang flesh, then nabanhaw nang hawason sa tubig para sa gibuhat ni Kristo. Kristo ang isa na to. Pero gihimo lang to niya as an example sa mga sumusunod sa kanya. So, ihawas, na siya, may meaning ana diri. Di lang ko katuan sa Corinthians na siya. Ang kanang paglulog o pag-awas kung sa'yo pasabot ni Ana. So, walang ka akong intro sa baptism. Si kasunod ba? Ako. Walay sayo ko ini. Sige. Walay sayo sa opinion, walay sayo sa kuan. One minute, start. Walang tanaw sa pamumit. Okay. Salamat kayo, Brad, no? Sa imong i-share about sa bunyag, bautismo. Actually, ang akong i-background ang simbahang Katoliko, na-agad siya official teaching about ani. But sad to say, agi sa sitwasyon ba nga ang simbahang Katoliko dugay na tayo niya, daghan na kayo mga sakop. Then, niabot ang panahon nga kung luna tayo ka ng mga kawadon nga sa panginabuhi, kwarta, mga kalisod, krisis. Ato kong nakita sa history nga napoy krisis sa pagtuo. Meaning, bisan ang simbahang Katoliko na ay mga pagsulunan, official teaching nga sa akong hibawan, nindot man, ay mga support po mga bersikulo sa Biblia, but tungod sa panahon nga na mga krisis nga ang mga ginikanan po kining nagkulang po sa pagtudlo sa mga anak o sila po mismo kulang po sila foundation, mao na nga wala ka ay ni matudlo, mao na nga kung pangutan o dili yun po katubag. Exactly, di ba? Yeah. So, wala ito pagtubag ka sa student kung wala ka matuloy. O mo hinungdan nga daghang kayong mga Katoliko ang namiya, tungod kay kulang yun ang ilang nahibawan nga tungod sa ilang pagtuo o gani nakahuna-huna na yun ang kasagaran nga dili man ni mauning pagtuo ng Katoliko. So natural man yun na sa inibang kanang sa science ni mo na ang tao kung gusto siya mangitang Ginoo dito siya. So na-feel sa uban nga ay wala dili ang matuuran di biblical yung Katoliko kakaka lang, no? O ako gani na experience ko ba na mo gani nga kapit ko mobalhin o sa ni Kristo, kapit ko mabalhin po sa katong Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong na mas ganahan ko ato. Mas biblical man ikumpara na ko atong Iglesia ni Kristo. So wala nang gihimong background nga karon nga nung naka-decide ko nga nagpabilin lang yung Katoliko kay hinay-hinay na kung naka-enlighten. So inaaraman di explanation nga biblical po, hindi lang kay biblical, kanang historical po. O views po sa mga early fathers, katong ng mga Christians na sa lamuha yun sa mga apostol. Dayon, tungod po sa kinibang mga explanation nga ako na-encounter nga kain ko, mao ni ang kuwan. Actually, kining bunyag sa ako nang nahibawan karon og bautismo maura translation lang dili parehas, no? Pero guda nang kiniganing ngalan bisag diskuta ko example ba as a premise. Kining ngalan nga James kung madto ka sa paghubad-hubad na may hasubo na ko'y Santiago. So kining bautismo po o bunyag sa akong nasayra na isip Katoliko karon maura na siya. Bunyag. Bunyag. Pero kung adto ka sa Greek, sakto tong gi-share nimo nga baptizo nga body pasabot immerse. Pero kanang immerse lang nga gipasabot anang bautismo sa ako nang nasabtan ron, wala na siya mag-specify sa way o paagi lang. Ang immerse diha nga sa akong nahibawan sa Catholic ng exegesis,
mahimong imo na siyang i-gawin as a way nga ituslog kaysa history na kumagong nalibawan nga adunay tulo ka sistema sa pagbunyag o pagbautismo. Na tinuod yun ang i-immerse, na po'y sprinkling, kaya gitagna na sa Ezekiel 36:25 nga I will sprinkle clean water upon you and you shall be cleansed. So mga example lang nga, ang immersion dito sa Catholic exegesis, bisan pag gisabligan ka o gibubuan ka, na-immerse diyan mo ka. Kay ang gilubong diha gyud actually gipasabot ang atong mga kasalanan. Ang way pamaagi sa history dili kay isa lang, tulo na, no? Gani kung atong sabtuntong bautismo ni San Pablo, Saul nga nahimong San Pablo, gibautismohan siya sulod sa balay. Di Ananias. O gatindog pa gyud. O gatindog pa gyud. Now, di ko na lang ibasahon di kay ko anad-anang mo dito sa Barsa din inana. O ini-cross examine na lang kung dunay diskumpiyado tayo na ito basahon, no? Parang di ko kay kumalangan ba? Okay. So si Saul gibautismohan sulod sa balay. Gatindog pa gyud. Niya, wali ko na itong mabarsa nga lain tab dito or baril or swimming pool ba nga gamay, wapod giingon. So kung kana lang giingon lang sa Biblia nga gatindog sa sulod sa balay gibautismohan, so ang common sense po ingon na ito nga dili ito immersion. So either siguro gisabigan lang or gibubuan lang. O kami nganong mo ingon ning possible gyud nga kining gibubuan or sabligan lang, o tungod po kay mutuo magpurmig ka ng tradisyon nga wa na masulat sa Biblia. Yung gani ang Biblia mismo sa 2 Thessalonians 2:15 ga saysay man po ningon man po si San Pablo nga baro kamo nga malikon sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagi sa wali nga baba o sulat. So gani that proves gani ng 2 Thessalonians 2:15 nga sakto ang Catholic theology. Kay ang Catholic theology ang Word of God, both man written o unwritten. So, sa akong ibawan sa Protestantism, pag ingog Word of God, agad sulat na yun. Pero kung analyze mo sa mabuta niya, o ako po nang isgutan, no? Sige. Mutas na lang ko anak kay murag part na sa atong pagpusay ko na ng discussion. So kanang dili punan na sa Deuteronomy na po sa Revelation 22:18-19. Di ka magpuno, dili ka magdugang, no? Ang pagsabot sa Katoliko anang Revelation 22:18-19, dili na bot ipasabot nga tanan yung mga butang or tanang mga punto dili ta makadugang. Kung in context kung atong sabtuntong giingon ni Juan nito nga dili dugangan ang iyang gisulat sa Revelation. Singular book man iyang giingon. Kinsa tong magdugang niini silutan sa Dios. Ang context ang gisulat niya sa Revelation. Ang context sa Proverbs. Okay. Revelation 22:18-19. 22. Ang iyang ipasabot nga dili punan ang iyang gisulat sa Revelation, which is wa man dugangan sa Katoliko. Dayon, siguro, common sense po kung dili mo sugot si Juan nga punan itong iyang gisulat sa Revelation, mugoon po sa uban. Meaning, ang mga libro po diri nga gipanulat sa mga apostol kung sirado na ito, di na ito punan. So kung atong tanaw ng mga Biblia, Katoliko, Protestante, parehas naman ito, ako na ipagpuno. Pero wala naman po sabot nga, sa ubang mga butang, dili ta kapuno. Wa man po giingon diri sa Biblia nga, dili ta pwede magpuno sa debosyon. Dili ta pwede magpuno og disciplinary law. Wa naman po giingon na dili ta pwede magpuno og mga kapistahan. Wa man giingon. Ang specific ni John nga dili punan, ang book of Revelation lang. So common sense po kung dili mo sugod si John ana, mo po siguro si Paul or kinsang Kaiser dili si Daniel ba kung unsa ilang isulat dito di na punan. So yun na, pero wala nang pasabot nga, tanan na lang yun nga, dili takapuno. Kaya naamang po'y context sa Mateo 18:18 na ang simbahan, gitagaag authority sa pagdili o pagtugot na ingon si Jesus Christ. Ang inyong idili, dirisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, naalang, dili tamutuwa na. Kung saan po pagkatuman anang authority sa simbahan po, wala gibuta nga dili sa kadugang. Nakalaw natay ka ng example anak premise nga, bisan gani ang mga dili Katoliko nga nasupak anang
interpretation sa Katoliko sa Revelation 22:18-19. Bisan ang mga dili Katoliko lamang po sila gitugang kung atong sabton. Nga, bisag dugang na, pero sa atong interpretation, di mapudautan. Samaan ng prayer. Sa prayer, wag giingon dili nga dili ka pwede magdugang og prayer. Di ba? Mo ganing sa mga Protestant sa mga born again, ang ilang mga prayer na directly married sa Bible. Di ba? O, gani, Katoliko pa mong galing nga prayer nga naay mabasa sa Bible para sa anang Lord's Prayer. Di ba? Sa kasagaran ng mga prayers sa born again, mga dili Katoliko, mga Protestants, kay bawal man sa ilang memorized prayer, so therefore wala dili sa Biblia. So kana ba nga dugang sabto na nga kanang sayop o invalid tungod kay wala na sa Biblia? Okay, nag-ingon si Juan nga dili dugangan. Wala hisgot si Juan nga dili ka pwede mag-add sa prayer. Wa siya mag-ingon nga dili ta pwede magdugang og disciplinary law. Wa siya mayngon nga dili ta pwede magdugang og mga pista nga maayo. O uban pa, ang iya ra gyung gi-specify ni John Green nga dili po ang Book of Revelation, which is dito man sa Katoliko wa man ako. Kay kung tanan na lang dili ta kadugang, so kung atong analyze isumada ba, way nakatuman na to, ano man kay kining paglambo na to wala naman sa Biblia. Ang paglambo po gitag na po sa Daniel 12:4. Lucy 4 nga, mabot ang panahon nga mutubo ang kahibalo, muuswag ang kahibalo. Therefore, kung mutubo ang kahibalo, ang mga responses, mutubo po. Pero sa panahon sa mga apostol, wala nila gibuki ang sa yun ang pagkatao ni Mary. That's why, sa ilang panahon, wala niingon nga immaculate si Mary, si Mary, Mother of God. Wala nagiglaw, kaya wala mag-question sa ilang panahon. Kaya doon na may pag-undergo o pag hinay-hinay o tubo sa kahibalo, which is gitag na po sa Daniel 12:4 nga motubo ang kahibalo. Dayon nga ay mga tradisyon gali nga naan na pero wala lang masulat litra po litra sa Biblia, and then doon ay mga debate kay doon ay mo object. Dayon nga og dili na magparehas og interpretation, ang solution sa simbahan dili nang sundo ng interpretation sa interpretation sa mga sakop. Kung dili na magparehas ang interpretation ang mga Christian, sulbaro na pinagi council. Okay. Ano dili man pulong sa Ginoo ang usulban, ano council man? Ang maisgutan sa nato ang pulong sa Ginoo. Sa pag-interpret pa lang sa pulong sa Ginoo, sungi na daan ang Katoliko o Protestant. Kaya when we say pulong sa Ginoo, sa Protestant interpretation, ang ilang huna-hunaan ang nasulat naman. Which is sa Catholic Church God, ang pulong sa Diyos, both nasulat o wala na masulat. Implied sa giingon ni Paul sa 2 Thessalonians 2:15 nga, barug ka mo nga maligon sa mga tradisyon nga among gitulo kaninyo pinagi wali o baba o sulat. So, baba, nganong na ay gibaba na lang kay wala masulat. Gani sa Juan 21:25 nag-ingon si John nga, bisan gani kuno ang mga buhat ni Kristo. Kung sulaton pa tanan, nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan, dili kasulan sa mga sunod, hyperbole hinon nga pagkaistorya. Meaning, dili yun ang sulat. Ano ko anak bro? John 21:25. Yes. Oo, pero you did also to read sa ubang mga verses nganong wala na isulat. Pwede i-once na ito ang time, makuhaan na siya ako, parang mag-go through na akong explanation. And then, pag guman sa akong limit, 5 minutes, ay ang mag-unay comments. So, okay. So, okay, muna ako. Sige. So, auto nung sa concept pa lang sa Word of God, komplikada ng Protestant view o Catholic. Kaya ang Word of God sa Roman Catholic faith, sa pagtuo, wala ko kimulong sa una ha? Okay. Munang nadala ko ang sulat scriptura sa una. Unang mobilya ako. Okay, ang Word of God sa pagtuong Katoliko, both written o unwritten. Gani sa logic, no, sa filosofiya na ito ni, mutuo ka nga ang Word of God kinila ng sulat. Nga, itandi ang iyang kahibalo mas lapad ikumpara sa mga sulat o mga tao ng by volumes, mga encyclopedia na ko.
Alay, Diba? gani si Cardinal Numan, nagkasulat sa tulong libro. Libro yun. Oh. And then kung Biblia ra gyud pud ang iyong kag word of God, ngano bisan ang ubang religion napa man sila magbasin. Ngano napa man sila libro po. Kani nasa wayon nila kanatay katikisig nganong dili ko na Biblia ra. Musaway sila nga sila po na sila libro. Pasubo. Kaya tungod mong i-analyze nato, kaya nga amang kayo wala dito, nga na sa ilang interpretation, nga gusto na itulo para sa Iglesia ni Cristo. Sample na niya mga premise to understand ba sa among side. Ang Iglesia ni Cristo, musaway sa Katoliko, ay, katikisim, o ano. Pero, samtang nagasaway sila nga naami katikisim, sila po na ipasubo magasin. What is the reason nga naa sila ipag-magasin, nga sula scriptura maka sila? Akong na-discover tungkol kay naa sila gitulong nga wala diri. May naa sa ilang pasugo, kung galing nga ilang ihatag, pasugo magasin, dili big Bible. Kay example, itulo sila nga dili Diyos si Kristo. Di na mabasa diri. Kuto silang versikulo diri, pero ang sumpay, interpretation nila nga wala diri. Pero tuwa sa ilang pasugo. Kung na nga, ang ilang ihatag, pasugo magasin. Kaya kung magsalita sila Biblia ilang ihatag, dili man giingon dili nga si Kristo dili Dios. Mo na inconsistency po sa mga sulat scriptura nga Bible alone, pero napas na libro. Kung sulat scriptura, hindi na magwami ng pastor mo share sa iyang mga kuwan, di ba? So kada kung sana sa among ibisa. So, diya lang sa ko pa, imo na sa. Sige, okay. Okay man sa ibang mga rason. Okay, wala may problema na may mga lalaking libro. Ang problema is, wala man tatlo ng inyong libro. Lisod po ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo nga ginasimba, God of confusion. Dili siya bakakon. No? Okay na magsulat mo. Basta according kung sa inyo nasabtan sa gibasa. Kaya may tagarday mga wala gisulat. Sagli ni anak. John 21:25 o John 20:30. Pero, kung ganing wala gisulat, so kung wala gisulat, dili na nato na siya para kung saan ang wala gisulat. Kaya gusto po nung asa nimo, pagkitaon na nung gisulat na may gisulat. So ito, dito ta sa gisulat. Kaya mo man na itong basahon, sabton o buhaton o sundon. Para karon nga, balik na sa itong topic nga baptism, wala may kunta ng bilikan or gatindog dito sa ikuan kay dili man po ang baptism tubig ra na may gibaptize ka sa ngalan ni Kristo o gibaptize ka sa Holy Spirit. Ang ato lang gibasihan sa mga Christian nga kanang ilublog og tubig kay si Kristo nga naman ang way pagbaptize niya ni John. Nihaw siya gikan sa tubig. So tubig gikan nihaw as gikan sa tubig sa Jordan River but siya gibaptize. So mo again dili ni siya nga alam niyo way sa baptism, wala siya conflict, bro. Wala conflict. So, dirita sa pulong sa Ginoo about baptism. Dirita sa Acts 2:38. Again, akong klarohon ha, ang baptism, dili siya requirement sa kaluwasan. Sa mo sa inyo ha, requirement sa kaluwasan nilang baptism. Pero kay baptism, man akong topic karon, we will stick to the topic. So, dili ko musugod kang Pedro sa Acts, kay si Peter man eh. Okay, so saan na kay si Peter, man yung modelo as inyong Pope. I don't know kung na-notice mo ba ang Pope or sunod ba iniyahang Acts 2:38. No? Acts 2:38 akong basahon. Peter said to them, repent. Ini bro, importante kaning word na repent ato ning topic sa atong mga adlaw in repentance, no? Kaya di naman gano'n siya nga basta bautismo lang or no, naluwas or tuuta sa simbahan, magisterium. Kini nga word na repent, dako kayo siya kuan unsa ning repentance sa inyo ha. No, og na repent bagid ang mga miyembro. Di ko mo kuan unsa ka nga sekta, unsa ka nga denominasyon, unsa imong relihiyon. Pero mo ni command repent, no? Ang iyang premise. And each of you, matado sa kaninyo, be baptized. So bago ka baptismohan, you repent. Dili na dahil ang issue na to, no? Ang bata ba mo repent?
Yung baby ba makarepent. Okay. So, premise pa lang yun. Then, be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins. Of course, kabalo naman kita kay kita ko nina nga sins ni o baby ang gibunyagan is katong mga sins nga nakuha na to kang Adan. Pero paano itong mga sinners ng mga dagko? Diba? Napabunyag ba ang mga dagko ng mga makasasala? Eh sila man kinahanglan. Ang baby, di man kinahanglan repentance. Waktu po ko kita baby nga, di pa repent daan sa pari o sa bunyagan. And you will take note. Kung sa result, you will receive the gift of the Holy. O sa ni ka versikulo ha? Repent, and each of you be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins. Oh, ang forgive of the sins, dili agi sa baptism. Adtong repentance. Mo repenta, ano kapasayloon sa itong mga sala. So, dili baptismuhan ang mga tao makasasala. Mag-repent sa sila daan. And you will, kung sa'yo mahitabo, receive the gift of the Holy Spirit. Tinipod, kung saan ikadako kayong topic, no? Kaya ato mga perming i-emphasize na si Mary Ragid ang ginaduhigan Espiritu Santo, puno ng Espiritu Santo, tanan na lang ihansa kang Maria. Tanan ni, tanan, and you will receive, no? Kinsa may giinan ini, katong mga tao nga nagagra dito, nga nidawat kang Kristo, giinan ni Pedro, repent, bisag si Kristo, magiuna niya sa iyang kuan, repent, for the kingdom of God is at hand. Nakapan ka ng verse ng Christ. Oh. So, kanang word na repentance, importante na, prior sa baptism. Manang makaingon ko nga, ang infant, exempted siya ini, kaya dili man repent. Tapos, strong kayo ang supporting verse ini, kanang, sige, mangginato na, mo na sentro sa kanan siguro, ambot sa mo ang mga sentro ng Matthew 28, no? The Great Commission, 18 to 28, 18 to 20, Matthew 28, 18 to 20. Sige man po ninyo gagamit, diba? So, wala makaingon ko bro nga. Dugay naman po ko sa... Thank you. Dugay man ko sa Catholic yung tagkaroon. Sa una, sa panahon ako dito, wala na ako niya nakita na ginabuhat sa mga Catholic. Amot lang ka karon kay mo lagi na sakto man po ka nga nag-evolve, no? Nag-evolve dahil naman ganito ang practices sa una na karon nakita ko na ko ba may man po din mag-share it na mga tinuuan para nakita mo ko din mga changes. Kaya sa una, pag Biyernes Santo, di man dyan may kagawas kay patay ng Ginoo. Pero karon di ba? Nanang beach, nanang so, nanay changes. Agi aning mga nakatunan nato. So, focus na sa baptism, sa Great Commission, ingon diri sa 18. Manang 1920 raman siya, pero musugod ko sa 18. Kay dako po kain ni siya. And Jesus came up and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Take note ha, all, tanan, ng authority has been given to me in heaven and earth. Kay maabot naman tag-topic ni Pedro, wala niya gipasa kang Pedro, ng authority. Oh. Ito ang Matthew chapter 16 verse 18 to 19. Oh, so isa nato na i-touch si Pedro kay topic mo na si Pope. Pero ako lang gihatag emphasis ning kanang authority, ang authority sa Christian si Kristo. Dili ang papacy. All authority has been given to me in heaven and on earth. Si Kristo ang nagsabi ana, red kaayo na siya. Then ano mo niya command, go. Wala sumiyog come, ari mo diri, pasakop mo sa kuan, action, go. Therefore and make disciples. Take note, bago bautismuhan, pag yung disciple, imuasa sa mga estudyante. Natudluan, katungod sa yung itudlo sa yung disipulo, itudlo po na nimo sa uban.
2 Timothy 2 verse 2. No? Himuas lang disipulo, tanang nasud. No? Malang yung Catholic Universal, di ko mo kung sa anak. Catholic Universal, okay. Tanang nasud. Si Kristo ang dakuman anak. All nations. Bago siya, bautismuhan. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, wala kay kung kaanak, karilitan ito sa Trinity, tayong God. Kung magbautismo, dili lang i-disipulo, pag humag-bautismo, dili humag-bautismo, biyaan na lang din natin kagan, tudluan pagyapon, teaching them to observe, take note, teaching them to observe, tanan niyang itudlo, imong buhaton. Diba, once nga, nisunod na ta kang Kristo, nabunyagan na ta, pasabutan na, luwas na ta. Luwas na ta. So, musunod na ta sa iya, kung sa iyang ikuman. Teaching them to observe all tanan na iyang ikuman. Pero ay kagol pag yung pagdaghanan na ikuman, no? Love one another. Bro, love God, love Him hard, and love your neighbors as you love yourself. Di na nato na siya i-complicate. Pero dili nato na siya mabuhat, no? Imposible. Wala sa ato ang spirit. I am with you always. Kung na makaingon ko nga wala niya gipasa ang kay pagbuhaton nato niyang gisugo nga Great Commission, naa siya nagauban nato kanunay till the end of age. Sige bro. Wala to akong sa baptism ta, sa baptism. Pero mo man na siya context doon. Di lamang kay basta na lang ka pabaptize kay member na ka namo or katoliko na ka kay nabaptismo or na 9 minutes ba? 10 minutes na tayo. sige, okay na. Oo, 10 minutes. Sige bro. Kayo. Sige bro. Para sa bro, dara ka verses sa lang ako sa baptism. Although daghan pa na siya, focus lang ko doon sa doa para dili tayo. Giingon to ko ganina nga, kahit wala nang gisulat, dili na taato kay wag ito gisulat, no? Nang disagiri ko na sa ako kong reflection sa Biblia, kay wala ko na giingon sa Biblia nga katong wala nang gisulat, wala na tuloy na ito kinahanglan. Gani, kung basahan na ito ang Biblia, yung si Kristo nga, tubukin ninyo tanan, ang akong gitulog ang ninyo. Dahil ninyo si Diyan, hindi tanan na sulat. So, ang problema karon ko, kung sa tuwa na masulat, na ningon si Kristo, i-appeal nito, kay tanan mo. So, muna nga, mutuog yung tradisyon. Kaya ang tradisyon, ang klaseng tradisyon, written o unwritten. Nga nganong mo balog kay tos Katoliko sa moral kuan pa, logic, o sa lohika. Kung ang Katoliko, una, meaning na anak pa sa unang siglo, kung ayaw na tulig examen, sa may nakahibalo at wala na masulat. Siyempre, kining mga awahin na ng mga grupo, witness lang kahibalo at kaya okay na po sila. So, wala, pinasupikan argument na, no? O, mo yun na ang tinod. Mo na nga, dili ko kabasol po sa mga dili Katoliko, anong lisod nila dawaton ang Katoliko. Kung na nitapot pa yun sa ilang una ng doktrin na sulat scriptura, wala sa Biblia, wala nilapot. Please, kung ngayon ni mo sabot, mo man giingon diha, no? Then so dagan sa ko sa bautismo, ako na itong gikay, gisbutan mo gusto na ito. Then, gi-immerse si Jesus. Actually, kung basahon na ito ang pagbunyag ni Jesus, kung tanawin na ito, di man kita kaingon objectively, nag-i-immerse. Because una, wala video ang Biblia. Ngayon, ang giingon man dito sa dihang gibautismohan siya ni John the Baptist, human na siya bautismo mihawas. So kung imo ng sabton, human na siya bautismo mihawas, but pasabot katong hawas, wala to'y labot sa bautismo. The question is, giun sa siya pagbautismo, di na matubang sa Biblia. Because wala may video ang Biblia. Siyempre, ang objectively, ang nabing nasayod, giun sa siya pagbautismo ni John the Baptist, katong mga tao tuwa dito. Ang problema, wala man na dito, so tabla ka na. So kung ingon po ka nga, gitusmaw yun, gi-immerse yun, subjective. Yung may nakakita. So, asa man ka mga kap o ang idawato na to, tradisyon. Katong mga tao sa una, giun sa nila pagbautismo. Kaya kung mayon lang ka diha o tungod kay ang ulong bautizo, ang buto sabot na immerse. Niya kay, dipindi man sa paghatag mo kahulugan ng immerse. Kay sa Catholic is Jesus ang immerse diha.
kanang ang gilubong niya ang ato mga kasalanan. Then kanang way paagi lang ko na. Oh, nga inana. Kay kung moingon ka nga immerse na gyud ang paagi, kung saan pag-harmonize ana sa pagbautismo ni sa Saul nga nahimong San Pablo nga naman sulod sa balay gatindog. Oh, kita na. Wala suba. Oh, kung moingon ta nga gitusmaw, wala diha ingon. Og moingon pud mi nga litra po litra bang gibubuan, wala mo diha. Pero common sense mo, huna-huna na ito, ano dito, i-version, kinakong sulong sa balay. Gatindog ko yun. Kung katong 3,000 ba, 3,000 ka Kaya kung kinahanglan yun i-immerse, di, awat mo na ito nang gibuhat sa mga dili katoliko ron, umaan tubig sa swimming pool, o suba. Pero, si Saul, nga nahimong San Pablo, ibautismohan ni Ananias, wala naman siya munaog, wala man giingon, hinaog, ay sa ibautismohan. Kaya niya ito pa sa suba, o So na nga, tradisyon, dito ko mungapkap sa tradisyon, kay si simple po gaingon na sa 2 Thessalonians 2:15. Muna nga, ako nga nang tuog ko sa Katolik, kay karaan siya. Siya may nakahibalo sa mga tradisyon, sa mga Kristiyano una, wala na masuwa sa Biblia. So, mauna nga, pero maulagi, i-justify naman ako ito ganina nga, kung si reason, nga nung dili kay ang nasulat lang, no? So, dayon karon mudagat mo ato ko sa baptism sa infant, no? Ang repentance gitulo na sa simbahang katoliko nga importante na sa bautismo. But case-to-case basis ang kinahanglan iparepent yun. Kay ang bata god sa katoliko nga pagtulunan, wala man siya kanang gitawag kung personal o actual sin. Diba? Ang bautismo, paghugas man sa tanang batang sa sala. Diba? Pag-cleanse ato mga kasalanan. Ang bata, wala man siya actual sin. Diba? Agree po siguro ka na, no? Wala actual sin. Munang, kung sa may i-repent niya, wala man siya kaugaling yung sala. Pero, mauna nga, dili siya iparepent. Pero nga nang bunyagan man siya, tungod kay dili na ron mulusot ng doktrina sa Katoliko nga original sin. Kaya ng absence of grace na alas catechism. Kay sa Salmo 51:5, ang bata isa pa si actual sin, dito ang pason. 51:5 sa Salmo. Napol sa Isaiah 48:8 nga bata pa giisip ng malapason. Pero Isaias 48:8 panihog how asa tanawa ko no kay basig sikat ko bakit wala na bang gadalang guide sa baptism. Okay. Isaias 48:8 nature na sa bata nga attribute. Isaias 48:8. Samtang gipangita pa nimo brad kay ang sa Catholic God Catechism human god makasala ang atong unang gilikanan si Adan ug Eva. Na inuwatan nila ang sanctifying grace. Kung maon ay napanunod sa tanan sa Romans 6:23 nga ang tanan nakasala. Di ba? Kung nakabsan sa himaya sa Diyos. So ang pag-extend ana dili na actual kay alang-alang pa sa inglan mo ng batag nakahimong sala. Niya. So kana gitawag na sa Katoliko o original sin. Kanang original sin dili na gibuhat sa bata, kundi sangputanan na sa nagibuhat sa ginikanan. Ang pagkawala na grasya kay ilang naluwatan. No? Kinabito tayo ng utana nga, unfair mo na ang salas ginikanan pasangin nila ng anak, idalahi, dili. Ang buhat sa daotan nga gibuhat sa ginikanan, sila rin malubag anak. Pero ang sangputanan, mahimong mapalunod sa mga bata. Para sa na sa kanang pamilya nga ang magtiayon, pagkadako sila, usik sila, giusikan nila ang katigayunan, na ay mga bisyo, na pa yung mga sugal, then ang mga bata, wala giingon nga nakahimo na og mga ato kay mga bata pa man. Ang mga ginikanan na may nag-usik-usik, then iabot ang panahon nga bangkap ilang una sila yung negosyo na bankrupt, na inon na lang, napubre na sila agi sa pag-usik-usik nila. So ang pasangilan, ang naghimo na sa nga pag-usik-usik, sa istorya, ang ginikanan na, pero na ay mapanunod sa bata. Ang kawadon, ang kapubrinon. Mo po na, sa Catholic teaching anang
original sin dili na gibuhat sa bata, kundi sangputanan na sa gibuhat ni Adan ug Eva nga ilang naluwatan ang sanctifying grace nga napanunod sa tanan. Mga bata. So, kay nitapot man ang sangputanan nga original sin sa bata, nga wala na siya sanctifying grace, nitapot na sa bata nga wala siya pahibaw may katarungan nga kuhaon to na dili siya pahibaw pinagis bautismo. Muni argument ni St. Augustine. Una nga, dili kinahanglan iparepente mo ng bata kay katong sala dili man to niya. Ginikawan man to. Sa ginikawan man to, nitapot tong sala absence of grace, nga wala siya pahibaw may katarungan nga kuhaon to na dili siya pahibawon. So, muna yung logic. Philosophical po na, pwede po na, philosophical argument. Nga nga ang bata, bautismuhan. Nga dili, i-repent. Kanang repentance dyan, requirement yun as mga dagko na, kaya na may actual sin. O bitaw, kasagaran po ito mga teksto diyan, mga dagko naman ito. Hinaan naman ito sila yung mga nasala na actual. So, unang direct din silang sulti dress Biblia nga, oy, repent sa mo, sangyawan sa mo. Kaya masangyawan na po, kaya na may buot. Pero ang bata, dili na requirement ng sangyawan sa kay di ko man nakasabot o kung may buot. Hindi kadako na hinoon. Pero ang reason is kay katong kuhaon nga sala dili man to iya sangputanan naman to sa gibuhat niya din og iba agi man to sa ginikanan. So logical ang pagkuha ato nga di po sa pahibawon. Muni argument ni St. Augustine. So mao na dayon okay ka na. Dayon sa buhat 2:28 o 39, ang saad yun sa bautismo, wala yun i-disregard ang infant or mga bata. Apil tanan. Ang kaninyo, ingon si writer ng book of Acts. Si Luke, okay. Giingon diya nga, ang saad sa bautismo, alang kaninyo, o sa inyo mga anak, children, gali, giingon din. So, muna gigamit po sa namo, sa mga Catholic faith defenders, mga apologists nga, that proves nga appeal. Then sa mga kaso po, wala ko kadalagay, nga doon ay tulog ka kaso diri sa Biblia nga nagbunyag og tibuok panimalay. Ang tibuok panimalay, kung muingon tang, uy, naman to ay batang masuso. O walay video, so may kaingon tang subjective. O muingon po kag, walay bata dito, subjective gihapon, gawas og na video nakakita nga walay bata dito. Pero mingon ka sa tulog ka case nga nagbunyag og tibuok panimalay wa kay bata to sa duol lang mga walan sila do. Again, kung naana ka sa dilemma kay dili ta ka-objective ang both sides. Tradisyon mo subad na. Tradisyon. Kay naman dito ipasa-pasa nakita man to nila nga ipapil man diri ang bata kinakita nila. O nandala na sa tradisyon nga apil nilang bata sa bautismo. Dili ta kabasol po sa mga dili katoliko, mga protestant nga, dili sila mabunyag og bata kay mahilig man sila dito political o wala mabasa din ang dili matuo. Pero ang kuman ni Jesus tumuan tanan. Ang problema, ang uban wa naman sulat. Sumuna nga logical din ang teaching sa Catholic Church nga tradition. Mo bitaw nga sa nakita na po sa YouTube katong mga convert ng mga Protestant ministers, pastors nga nibalik sa Katoliko. Ang ilang strong argument na nakapabalik na sa Katoliko ang mga sinulat sa mga early fathers. Kaya naman ito makita mo. Ang itudlo sa mga apostol, wala maklaro sa Biblia, tuwa dito sa mga nadawat nga teaching sa mga ilang ditudluan sa mga apostoles. Example, research na, bisag, imo nang kung diskumpiyado ka niya kung research lang sa church history. Si Bishop Ignatius of Antioch, the third Bishop of Antioch. Sa church history, disciple of St. John, wala na sa Biblia. Pero tinuod na. Si Bishop Ignatius, Polycarpo, disciple of John gihapon. Si Irenaeus, dili siya disciple of John, pero disciple siya ni Polycarp. So kasaligan gihapon si Irenaeus, kaya ang iyang teacher si Polycarp man, ang iyang teacher si John. Sa Ignatius ata. Si Ignatius, giawat po niya ang mga apostol ba, ang iyang mga teacher, nga magsulat-sulat po. Sa sulat niya sa mga taga-Smyrnians, dito nakita ng pagtawag ng Catholic.
sa church na gifound ni Jesus. 107 AD. Yeah, oh. So, kana mo na siya po. Wala kayo puti sa Wala na sa Biblia, but that is the truth na. Mo na example sa truth na wala nasuwat sa Biblia. Pero, apil na kay truth man. So, muna nga nigiya ko anang sula skriptura. Kaya kung maanad ka anang sula skriptura, nagi mga nindot na teaching ang simbahan na di mo madawa. 100 Which is, mahayo, pero di mo dawaton kay napreso mo ka ang nasulat lang. Nga kung basahon na ito ang gisulat din ni Paul, di biya kay sulat lang. Waling ginaaba o sulat. Ganun o mo na niya. Kaya di magutan na nasulat. O mo na sulat. As giisgutan po ni Jan sa 21-25. Nga, sa gibuhat ko ni Kristo, dili na nasulat. Kaya kung sa matong gibuhat ni Kristo, ay din mag-miracle, lumunod. So, dili tanan nasulat ang iyang gitudlo. Gani na example na katugaling katong makasasala nga bahay nga di batuon na unta. Sa to meron dito. Magdalay ba? Magdalay na ba to? Dili. Kang caught of adultery. Ato siya. Isa kaya to? Maria. Okay nga lang? Sige. Bahala na. Basta na. Basta kay naana. Caught of adultery. Oo. Dayon, ang argument ni Jesus dito, kaya dili sa gusto nga i-imposar itong death penalty sa mga Hudiyo. Kaya sa mga Hudiyo, God, ang ilang, kung masakpan ka nga, o sa kakaman na paw, death penalty, patuon ka hanggang mamatay. Si Jesus, yan ang giluagan. Kaya naman siya authority sa binding and loosing. Parang, pinuugod siya. Di ba? Kanang gisangon ni Kristo sa ganin, una ni Pedro, itong na niya nga, what you bind and loose here on earth, you bind and you loose. Kung sa langit mga abogado, kaya balo, sa meaning ng binding and loosing. Iya na, power na, authority na sa Diyos, pero iyang gi-extend sa tao nga iyong subuon, sama ni Peter, na, o binding and loosing. Balaod yun sa mga Hudiyo nga ang mananapaw patyon. Walang batuon ito mamatay. Pero sa gospel ni Jesus, sa New Covenant, erase na. Nasa Colossians, ipangpapa sa ni Kristus yung tumatay ng mga kasabutan ng karaan. Mga Hudiyo. Inana. So, ang iyang argument, parang makonsensya itong mga Hudiyo nga mubato na kay anad na sila ito. Tradisyon ito nila nga, basta mananapaw ka, patyo, di ka, batuon ka. Pero si Jesus, naguna-una siya nga, dili naman ito impusa itong ilang pamagis pagsabot, muna ngayon siya nga, kinsa itong walay sala ninyo. Kinsa itong wala ng sala ninyo. Mo'y mo una og bato, anang mawihana. Bato kaya nga rin nito. Namalaan mo sila kay sasala ko sila. Naulaw sila. Itong nag-book out. Huwag yun, isa kursa ni bato. Kaya naulaw sila. Kanara ni atong batuhon, kita, lilit mo na itong batuhon nga, makasasala ang putang dako. Di ba? Bakit yung logic si Jesus Christ? Okay. Wisdom yun ba? Nahulo sila, why ni bato? Wag ni bato, di ba? Biginan ito. Nabay ni bato ni mo, hindi. Wala. Ako po, di ko mo bato ni mo. Lakaw, ayaw na pagpapasala. Di ba? So, ang point na ito diha nga, o sa disel pa rin ito, sawa pa rin mingon si Kristo nga, kinsa to yung walay sala diha ninyo, mo'y muna og bato anang mawayana. Dapat ito siya gisulat dito, tipubo ito siya sa yuta, nato sige pang sulat. Then ay sa ningon nga, kinsa tong walay sala diha ninyo, mo'y muna og bato. Kung saan ito yung sulat ka? Oo, lagi na. Kung sige sulat ni Jesus Christ dito, wala mas Biblia, alang-alang. Yan itong isulti nga, kinsa ito yung wala sala. Katong niyo siya, kinsa itong wala sala dito. Nga sa Catholic exegesis, sa mga theologian, di-speculate na nga probably mga klase-klaseng salatos mga tao yung isulat dito. Pero wala na masulat sa Biblia. Wala isulat. Mo na example sa truth, na wala na masulat, kung nagsulat mo si Jesus Christ na ito, ay siya ni hatag sa iyang argument. Pinagi question. Kinsa tong walay sala diha ninyo mo'y muna og batuan ng mawayana. Nya gisuportaan natong yung panulat dito. Mo na nga murag tuo ko atong kanaba panaghap sa mga theologian nga siguro probably mga klase-klaseng salatos mga tao nga to. Di panulat ni Jesus Christ. Pero wala mo sala.
Yeah? Di ba? Oh. So, mao na. Baptism. Okay. Okay. So, tanan lang sa. Sige. Okay. Minaw po. Salamat sa mga panahon. Okay, so balik ta dito sa baptism, no? Mga kaan. Kung katong anong wala na gisulat, unsa nang wala gisulat. Okay, so nganong gisulat po ang gospel. Ang inyong i-emphasize ang wala mga sulat. Ano yung gusto Di, both. Oh, mahibawan na nindot kay kung ibang sulat sa Bible, mga tradition lang sa o mo lagi nga nakaingon ka nindot kaayo ang mga nasulat ng mga forefathers kung sa man inyong nadiskubrihan sa mga books nga nasa inyong mga kamot o kung sa na inyong ipagtuturo Irenaeus, Saint Irenaeus, Saint Polycarpius, pero makaingon ko Saint Clemente, kung imo lang yung basahon ang Biblia sakton Bryce Silvertime, ako message. hello ay hapon Yan, sakmo yan. Sige, sige. binanha mi diri okay rawa ra ka disturbo Pag-snacks lang mo, Ah, tiyan. Sige, salamat. so kung basahon din mo nindot siya kayo no? Ang pulong sa Ginoo wala kay makuan ini isa pag kung sa mga ganito wala masulat diri mo nang ingon sila kung silent ang Biblia ang mga topic then kita silent gusto ko itong magpapretend na nga kabalutan kung sa itong wala gisulat kaya wala ang itakibalo right and ningon ka based sa tradition ang imong example tradition sa baptism kuan na lang yun sa pambaptize si Jesus ipaan makita sa tradition ka sa church akong pagutahan ng bro anong wala man ko kakita o mga adult Catholics na gibautismuhan Bunyagan na mas nagbata Okay. pa. Ang kuan mo good, kung tumago lang na dito, tungod kay So far sa man yun. atong panahon good ron, ang Baptism simbahan, dedicated. dako na, meaning daghan ng mga sako. Dayon kay dugay naman ang Christian faith. So kay dako na daghan ng mga sako. So ano, dili naman na hulato ng bautismo sa Katoliko. So bata pa bunyagan na. So di na gito bunyagan dako kay naman ang magbunyag. Pero ang nag-apoy di bunyagan dako katong mga convert na dako na convert. Excuse me sa kanila. Ako yung nagkasulat sa kanila. Dad, ako, bibunyagan ko 2 years old ko. Hello. pa si Ara sa kuya Oh, sige, sige. yes Ayun dali na Excuse me na. Excuse sa kuya Bukaan na nila. Pag-usahan na ng istorya ng Biblia. hi dali Sagutan na lang. Kaya sugat niya. What? Gusto kayo mong biyak ko din ang sugat. Istorya na galit ko na nawag. Sige na. Ako, ibunyagan ko ba? 2 years old ko ba? 2 years old ko, bunyagan ko. Pero wala ko kasunod ko. Tinukan na dapat bunyagan na. Yes. Niya po, ang bautismo po, mo na siya fulfillment sa circumcision na ang entrance po sa kingdom, sa daang kingdom, sa Jewish religion, circumcision, kinangan tulion ka. Ngayon, kung mawato sa Colossians 2:11-12, ang circumcision of Christ baptism, una nga, ang circumcision doon, wala na sa Christianity, kikipulihan ng bautismo. So kung ang baptism, fulfillment sa circumcision, katubanan, so, therefore, kung apil ang bata sa circumcision, apil po ang bata sa bautismo. Diba? Oo. Okay, mo na yung katubanan. 8 days doon. Yes. Tuliyo ng mga Hudiyo sa una. Jesus Christ, ang patuloy mo to. 8 days. Sige, sige so yun no nga Padayon. observation lang yan kasi tanong ko Katoliko kuya na may gibunyagan pero again bro sa may mohang mga panahon or sa may inyong nakatunan about baptism, bunyag nasa amo adili siya requirement sa kaluwasan di pa ka mapadayon no ako lang kana may yung requirement wala po ang nagtabas sa Biblia. I'm sorry to disagree
about that. Then, say mawala ko mo ng ang akong yun ako na mawala mo na may kung ikaw sa okay. I-base na muna sa John 3:3-5 ko na gawas ang tao, ipakatao ko sa tubig sa Espiritu. Hindi kita makasunod sa inyo sa langit. Kung may nang gamit sa mga sige lang, kay mabot na taan ng pagiging born again. Kana gali gigamit kana sa mga born again, wala gali dili mo na baptism sa mga baptism na kay katong water. Pero sa sunod na discuss ta anak. Oo. Pwede na Kaysa sa baptism, bro. Kung sige, mabot na taan ng topic ng pagiging mo born cross again. na ta anak kay sa akong pagtuon with mga verses we support anak. Ano na lang na justification na lang na actually ang born again o ganin nagawata sa Catholic o na dili na ako nakadungog ang born again sa Christian, so ako na mismo nakabasaan na sa Biblia, wala ko na ditudlo sa Catholic ang pagiging. Pero lain na siya nga topic, dili na ako na-touch kay dili na siya baptism. So balik ta dito sa imong gingon nga nato lagi nga wala masulatanan. Okay, nindot ka ito na parang na tradisyon. Pero dili man namo gikuan ng mga tradisyon nga ningon ka nga katong gikan jud ni Kristo nga paano sa mga tradisyon na gud nga gikan ni Kristo nga nang kamo na kay balo ang banwala kinsa may naa atong panahon na 2,000 years ago nga nisulat karon diba like yung mga Assumption of Mary mga kuan nga diri naman na sa 1950s so asam na gagikan from 2,000 years ago. Then ngayon ta nga kining atong balikan jud ning kan John 20:30 nga ningon ka na atong tan-awon. Sa ba John 20:30. Well, nadiri. Kay ang kanon dito ini no, titulo diri sa Biblia, why this gospel was written. Nganong gisulat man ni siya. So before ta mayon nga daghang kay mamanday ni i-rebat nimo pagyud wala man masulat na diha, wala man makitiwa na mo mabasa. Mao day na atong i-justify kay daghang gi-kuan si Jesus nga wala masulat diha. So man gibutang diri. Therefore, many other signs Jesus also performed. No? Patong tulog siya katuigom sa patong mga kuan niya dito mga milagro nga gipangbuhat sa tulo ka tuig di na mo masulatanan. Pick up sa kanang napakaon 5,000, 4,000, duha lang siguro ang libutan dito pero tong halos adlaw-adlaw siguro siya magpakaon, di ba? Okay, tulo ka tuig is a long years at atong iyahang teenage life. Isulat pa ba na ito? Pero, ito ba na po na iningal verses why this gospel was written? So 30, therefore many other signs Jesus also performed in the presence of the disciples. So, pasabot, nga kanang tradisyon na witness gina sa disciples ug ila ginanin na buhat ug mo na itong basihan sa tradisyon which are not written. So mo to yang ipangbuhat nga nakita gid sa mga disipulo. So dili po tayo nga kung nakita naman na nila nganong wala mong gid nila gisulat. So mo na makaingon ta nga non-essential. Kay kung importante gid siya, isulat gid di ba? Kay so not important to wala kang sulat. Non-essential, dili nga yung not important, pero dili siya kasing important, dili nakasulat. So na sila, piliin na pala na, ano ba, imong kanimo ko, isulat ako imong biography. Dili na ako isulat tong mga, kung baga na nasulat, like, buutan ni si, Sir Gilbert. So, ay pagkabuutan mo, kuha na kung sample nga na kayong pagbuutan, di na lang nakasulat kung gikan pagkabata sa hindi mo nga buutan ka kay daghan na kay ba. Basta kagulo ng tao nga buutan ka. So, malay ni, gikuha na niya, 2 verses ra. Therefore, many other signs Jesus also performed in the presence of the disciples, which are not written in the book. Pero wala siya natapos diha. Ano siya, mabubasa kita ini nga napakanindot yun, no? Wala na, dito na period ha, chak, at ito sa verse 31. But these have been written, kining nakasulat, kay mo, dito na to, masyadong emphasize itong, kaya wala na gisulat, so ano, kita kabaluan at kung saan na siya, kalisod po, mo lagi, magpapretend ko nga,
Ay, wala mo po ana yung ipangsulti. Wala ganit, wala pa na mabasa. But these have been written, take note, in sulat. Ano ka sa sulat? So that you may believe that Jesus, take note ang word nga believe ha. Okay, mauna siya all throughout sa Biblia. Believe. Mauna gina, balik-balik ka ng believe that Jesus is the Christ. Like Peter ba? Diba? Gina niya si Peter nga, dili na agagikan sa tao, gikan na sa mga amahan. Oh. So, mo nang ang isulat diri para kamutuo nga si Kristo, siya ang Kristo, the Son of God. Take note, ako na po nang butangan emphasis kayo. Tugtog mo ni kay itong topic dito sa last is Mother of God man. Take note, si Christ diri ang iyang title is Son of God. So, minun tag Mother of God si Mary, Mabalik na po si tayo. Jesus, paano ni siya? O, dili, kay mo may gikuan sa verse. Mo may gihatagan emphasis. Mo man siya importante nga nung gisulat ng gospel. The Son of God. So, mo may isgutan din mo ang Mother of God o Son of God. Mo lagi lang siya. Gusto ko po, Lola Mary. Kay Mother man siya ni God. And that believing, i-outro na po ang word na believe. Pag mutuo kita ni Kristo, Jesus, take note ka kung kinsay i-emphasize ini nga verse. Usara na ka verse. Pero mutuo ta ni Kristo, unsay niya, you may have life in His name. Na ang kinabuk. Wala'y importante sa mga isulat. Para may bawaan sa mga tao, kini ba, kining eternal life ba, nag-iisgutan. Okay. Itong imong giingon ba nga non-essential, pwede ko mo cite to text nga to disprove nga mayroon ka non-essential mo sa John 21:25 ng hapon. Yeah, this time ang version nga akong natawag, ang dili niya siya Catholic translation nga nito, Protestant kaya King James Version. Iyan nila. And there are also many other things which Jesus did. If they should be written, everyone, I suppose that even the world itself could not contain the books that should be written. That should be written. So kung mayroon kang that should be written, hindi ko kaingon ang nag-essential. That should be written. So that should be written, pero ito pa importante. Should be written man. So una ka-importante man, unang kinanglan, mga nagkalata na ka-importante. That's why, pusulod niya nga, kay importante man dito, kinahanglan mahibaluta through tradition, kaya wala naman sulat. Kunya, di mo po na ingon na kanang Paul's ng tradition, kay si Paul ang kisay anak sa 2 Thessalonians 2:15. Barog ka mo nga malig-on sa mga tradisyon nga mong gitulog kanyo, pinagig wali nga anak ba o sa sulat. Ganun kuya man ang giinguna ng mag-istorya, kay dili tanan na sulat. Nga gingon importante, should be written ko. So that's why dito madalaan ang Protestantism o kanang sola scriptura kay para nato ma-incomplete Christianity ka na. Kaya di naman tayo manapkap at tungwa na masulat nga importante gapon. Labi na nga, ang church na tinuod, gitagaag authority ni Jesus sa pag-ingon, ang inyong ibili, grisiyuta, iduli sa langit. Ang inyong itubog. Kung atong i-trace good sa history, Roman Catholic naman yung ginasumpay sa grupo sa mga apostol. So therefore, naadili ang authority. Kung ngayon ng simbahan na, sugangan nato ang atong pista sa mga santos, approve ang langit. Because of authority. Kaya ang pista ko sa mga santos, example mo na, dito po na-i-base sa giingon ni Paul na pagpanitingon ka mo kanamo, kanako, ingon nga ninitingon ako ni Jesus Christ. Ito pa kung example si Jesus Christ, example ko ang mga santos. Ang purpose ka ng mga pista to emphasize sa example ang mga santos. Dili na pag-worship nila ingon nga God, which is butang-butang ka na, bonus information sa mga tao. Nga, ang mga santos, because example sila, ang mga teacher dito sa dito, ang example ipakita man. That's why ang mga larawan sa mga santos ipakita kay example.
Pero ang problema kay nyawa, hindi gusto ang No, dili ang problema niya, bro. Ang problema, gisulat ka na o gidili, ang problema ang tao, wala Dili. susunod. Problema ang yawa, kay nilampos ang yawa. Paglimbong sa pila ka mga tao, Kaya nga, Yun dinamit po. ka Kay- nila. ang mga larawan na secret nga sa atong teaching sa Katoliko, example, gimo mo nilang Diyos. Which is dili na teaching sa Catholic Church. That's why. So mao na nga, dili ko madala og Protestantism, kay ang ilang mga teaching, batok sa Katoliko, false. Anong warto man sa Dili na false? batok sa Katoliko. Di. Batok sa mga hiwing, mga Batok na siya. Oo. Against. Again sa mga doktrina Ano na pag-ingon ninyo nga ang mga larawan sa mga santos, Diyos. Dili man na ang topic. Wala mo na sa Biblia. Di ako lang ang naisgutan. Hindi. Nahalas mo ayan, bro. Wala sa Biblia nga ang Ayan, larawan bro. sa mga santos, Diyos. Ayan o. Mabot na. Nahanap sa Biblia. Sige, lumusot ka na kapika, musulod ka na. Revolton. Kulangan na to. Paano bro? Sige. Ako sang tumagon ko mga Sige. tradisyon. Sige. Kay may naman mga kanang tradisyon yun. Kung ko lagi na sa Biblia, ang pangutan naman good, unsa mi nga mga tradisyon Oh, yes. nga maayo. Kay mo ingon mga tradisyon, naman po yung mga tradisyon nga Supak ka ni Kristo. Supak. Ubod sa Oo. pana. magkani, atong basahon. Sige. Aron kuan, mabitaw na og tradisyon, wala may supak ana kung dili mo kontradik sa mga tudlo ni Kristo. Kay ang pulong sa Dios, pulong ni Kristo, ano ay pulong sa Dios? 7 Mark 7 at doon sa 6. So doon sa 6. Ano siya? Take note pa. Bisag si Kristo ang chapter 7 verse 6 to 9. Si Kristo ang nasultiin. Pag red letter si Kristo na siya. So mabutang naman dahil kinsay atong tubuan. Yes. Once na mag-contradict na ang duha ka statement, kinsay atong tubuan. And he said to them, rightly did Isaiah. Take note, si Jesus mismo mo quote siya sa Old Testament. Mabita to katong 7 books sa kuan, wala na dito sa New Testament. Wala ka quote atong 7 books nga puno sa Old Testament. So, and he said to them, rightly did Isaiah prophesy of you hypocrites. Take note ha. Sakit kayo man si Jesus maingnan ang mga Kristiyano og mo post og mga word of God, maingnan big judgmental, wala may judge. Sakit yun ang katotohanan. Kay si Jesus mga ni hypocrites, as it is written. Makita niyo si Jesus sa katong pintal siya ni Satanas. Balik siya sa word of God. Kasi Satanas memorize nito. Kayo nga nita. Memorize na niya. Gikan naglangit. Gikan naglangit. Oh. So, one verse siya, these people, wala ko mo pag mga tao, minsan yung mga tauhanan pero kinsa gipaigaan ni Jesus, maigo. Oh. So, these people honors me with their lips. Ha? Wala ko mainog, Katoliko ni siya, Protestante ni siya, o Islam ni siya. Ato lang yung sabton, linya por linya. These people honors me with their lips. So, daghan man ng mga tao din nga, kami din mo ay simpa din mo. But their heart is far away from me. Limbungan mo yung layo na kay kasi. But in vain do they worship me. In vain. Walay way unod, way laman. Teaching as doctrines the precepts of men. Mana, dili man ta magbantay. Ini mga doktrina ba na hinimo og tao or Ang pumunta na unsa na, no, exactly. Catholic teaching mo na, or unsa ang ipasabot ni Jesus Christ. Exactly. Umo nang basahon yun mo ang Biblia, aron nimo masabtan na kay gini ya managikuan kang gikan nga saya. Teaching as doctrines and precepts of men, neglecting the commandment of God. Yes, thank you. Take note. Wala pa. Take note. Oh, gineglect ang commandment ni God. Commandment number 1, 2. Oh, ako sa makaingon ko nga sa balista, napod slide point, pero sa ilang commandment number 4, ang Sabbath day is Saturday.
Pero isang kami, simba man, adlaw-adlaw man tang simba, di man kay Sabado na or Hindi Domingo. mo hatag og point ana. Kaya ako rin, nakabasa na ako ana doon. And you hold to the tradition of men. Oh. Hindi ko mo hatag sa sige. Catholic exegesis. Sige. Tinood nga nagsaway si Kristo diha og mga tradisyon ang mga tao na ilang mga talagdaan. Pero kung imong basahon na dili wala Catholic nga tradisyon, kung imong sabto na unang mga bersikulo ana, ang gisuway ni Kristo diha, katong mga Hudiyo nga kana bang sample lamang diha, no? Kung gusto ka basahan ng ayo sa inyo o kuan nga kani emo gyud mga Hudiyo nga kung nga sila ikatabang sa ilang ginikanan, dili nila ihatag kay ang ilang rason ihatag nila sa templo, simbahan, which is maayo po ba? Oh. Supak si Kristo ana nga tradisyon. Kaya ano man, kay ang pagtabang sa ginikanan, balaod na niya, nasa 10 commandments. Kung ito itong giingon diya nga, ilang gisupak itong balaod sa Diyos. Kung sa may balaod sa Diyos ng ilang nasupak, honor your father and mother. Oh, kay, dili nila babangan ilang ginikanan kay, yung rason nila, sa ginoo man ni, templo man ni. Di, ilan na hinoong nadiglit na sipaan itong commandment na honor your father and mother. Dili na Catholic tradition ang ipasubot niya. Unang context to context, manong basahon mag-ayon ng mga unang bersikulo ana, kung sige pasabot na tradisyon niya gisaway ni Kristo. Exactly. Dili na Catholic tradition sa pagbali-balihon. Yan ay kanang mga tradisyon sa Katoliko ng bago, wala pa man po na panahon ang pagsaway ni Kristo. Diba? Anong mga daghan na itong mga devotion doon, wala panahon sa una. Basta ng rosaryo, wala pa man sa una na, development man na. So dili na mao ang giatake ni Kristo. Pero kung mga Protestant may mutudloan na, mo na ni mga rosaryo ni mga pista sa mga santos, which is wala na sa unahon na ni Kristo, kaya wala pa na sa una. Nakakala mo na example nga, kung akusahan ni sa Katoliko nga, wala na mo sabta ng Biblia, kung kana mo atong i-present, kinsa maron ang nagpataka og sabot. Di ba? Kana, kung mukutlo ang mga Sabadista, mga Iglesia ni Kristo, parehas mukutlo ana. Ngayon, magdagan din sa rosaryo, mga pista sa mga santos, na puno na ipasabot ni Kristo, bawal, which is specific man ang ipasabot ni Kristo diyang tradisyon nga iyang gisaway. Kadto man ang tradisyon sa mga Hudiyo, nga, dili nila tabangan ilang ginikanan, kay moingon sila ilang alibay, amo na nangyahatag sa templo. Di ilan na noong isupak kung malaod noon sa muralo nga, honor your father and mother, dili na rosaryo nang ipasabot ka. Ang isaway ni Jesus Christ, which is another topic na rosaryo. Pero ako lang ang butos, ako rin na siyang kuanan. Mo gani guys, kung tradisyon. So kung yung wala na ang rosaryohan ining panahon na, asa na kasugod ang tradisyon? Tradisyon gani. History. Tradisyon gani. History. Dili tanang tradisyon bawal. Kay gani, ang sa tradisyon ko sa teaching sa Catholic doon ay apostolic tradition, itong gikan yun sa mga apostol wala nasulat. Capital T na. Sa small t, kanang mga bagpong na-create ng mga tradisyon, which is we have to abide for unitary zone. Because for authority, kay na authority ang tinuod ni church. Itong giingon ni Jesus Christ, ang inyong idili, dirisyo ka, idili sa langit, ang inyong itubot. So kung dili ka mo approve sa unsay giingon sa mga authorities natin, mga bishops natin, which successor sa mga apostoles na, ato ning himuong tradisyon. Awa mo po na, giingon ni Kristo nga gisaway na niya. Kaya specific man itong tradisyon nga niya gisaway. Niya, naghatag sa authority sa mga authorities po. Ang inyong idili-dilisyo ito sa langit. First, anong pag-judge, pila ka, basahon ang New Testament, wala na mahita po sa mga apostol kay sa ilang Council of Jerusalem, wala pa sila mag-canonize. Pila ang New Testament. Kaya sa ilang panahon, ang ilang kumandaan nga basihanan kung manudlo sila Old Testament, walang kaya pa nakapanulat. Dami na ito, wala pa sila kasundo-sundo og sulat. Ang ilang scripture, Old Testament, wala pa sila yung New Testament. Ngayon, kung mabasa tag history, daghan kayo sinulat ang mga Kristiyanos. Ang pangutana ron, kinsa may ingot, kinsa may hukom, ga-decide, pila lay i-appeal sa New Testament. Catholic Council siya. Wala kayo, Protestant Council na nag-declara, pila ka basahon ng New Testament. Gawa sa mga Catholic Council ay Council of Rome, 381 AD, gidasunan sa Council of Hippo, 393, then gidasunan po sa Council of Carthage, 397. Nag-ingon ang simbahan na
kinirang 27 mo atong dawaton sa New Testament. Kaya galing nga desisyon. Hindi mo na desisyon sa mga apostol. Kasi ilang council, wala sila magtuki o Bible canon. Di ba? Lahat itong gihusay nila sa Council of Jerusalem, hindi Bible canon. Gani, sa akong nahibawan, ang mga Hudiyo, wala sila ng definitive yun nga canon. Kay duha na ka tradisyon, Alexandrian o Palestinian. Ang Alexandrian canon, labaw o 7 ka libro. Ang Palestinian, kulang o 7. Una, ang Katoliko, giisunod itong Alexandrian. Kaya katong Palestinian, kulang man o 1. Kaya pangutana, kinsa mang desisyon mo ituan. Di mo dagan dito sa authority. Nakaroon ko, atong basahan ng Biblia, ang mga Hudiyo, naa sila yung authority sa daang kasabutan. Pero pag institute, pag start ni Kristo sa New Covenant Kingdom, ang authority mabali na sa mga Kristiyano. So, dili na ito mutuo sa mga Kristiyano o council. Exactly. Diba? Yeah. O, so mo na nga. Wala, may Roman Katoliko. Wala, di. Kristiyano, ha? Kristiyano. Ikaw, Kristiyano. Wala po giingon dili nga dili Roman Catholic. Oo, wala gani. Oh, so, ako, ma-prove Pero na ko na dili nga Kristiyano. ma-prove na ko nga Roman Catholic through history. Prove na ko na. Kay, ang simbahan ko nga gitukod ni Kristo, nga nung gituod siya Catholic, katong premise na ko, katong Ignatius nga disciple of John, nga iyang gitawag ng Catholic, ang Iglesia ng gitukod ni Kristo. Therefore, kay ang Iglesia ng gitukod ni Kristo, gitawag mo niyang Catholic, usaran niya. Ang Iglesia ng gitukod ni Kristo ang Catholic. Karon, anong Roman? Tanaw na ito ang history. Kaya nasa Hope 8:8 sa Living Bible Translation, read the history books and see. Yan yung appeal man ang history sa basihanan. Kaya ang history, usa na siya sa magpamatuod kung sino ba nagdili. Di ba? Kung mayroon ka nga, kining amo tukod ni Kristo. Niya wala kay historical evidence. Niya, ang history gani, mo tulong gani, nga dili si Kristo pinatutulan na. Di ba? Kasi lang, Iglesia ni Kristo, may sila nga, si Kristo may founder ay among kuwan kay among gitulong na sa Biblia dahil ang ngalan sa among kundok Iglesia ni Kristo. Pero inig trace sa history, dili man si Kristo may gitulong ala, si Felix Manaloman. So na speculation o imagination lang. Pero ang Catholic Church, naa na siya ebidensya nga nung ang Iglesia ng gitukod ni Kristo natawag sa Roman. Ikaw na mo ang nagkabot. Sa Council of Nicaea, sa 1903, tulo pa ka-description ng gilawat ka ng Catholic, Apostolic, kanang naa. Dabi daw sa 1903, di ba? Mutong kita sa Santos, Catholic, Apostolic ng mga simbahan. Wala may Roman. Pero nga nung gidugangan o description ng Roman, sa rason nga, daghang nag-awat-awat. Damay mo ingon nga, kini Catholic mo pud mi, kami Apostolic mo pud mi. Mauna. Pero, ang tinuod na authorities, mangita sila paagi, unsaon pagpatiwas sa ko, unsaon pagpakita, pagpaila sa tinuod. Paras ba ang example ani premise, kanang atong kwarta. Ang dunay authority nga mohimong kwarta sa Pilipinas Central Bank, dili bisan kinsa. Karon, naaman yung mga tao nga mag-awat-awat ang kwarta. So unsay buhaton sa mga authorities? Magbutang sila ilhanan para makalikay tag faith. Kay kana gong faith, mga magtinuod, kay giawat gud pag tinuod. So, ang mga authorities, magbutang sila ti mailhan. Unsay genuine, unsay fake. Kay kanang fake, tinuod. Di ba? So, unsay may gibutang sa Central Bank, nga yung ilhanan, di ba? Siguro kay Bulutal, kung sino yung ilhanan yung butang nila. Mao na yung nahitabo. Ang mga obispo nag-meeting sila. Kaya na yung mga protestante mangupya ang Catholic na description. Nga dili man sila yung original anak, kaya kanang protestantism. Kung wala pa yung protestante sa una. Yan na wala. Ang protestantism, dito nga mga 1600 na. Di ba? Isa may kangalan na protestant. Dito na, gawas ko ng pulong na kung ano pagprotesta. Di ba? Kasi paparpara yun na sa mga. Ganong na Roma na, tungod kay gipunan sa mga obispo. Pagpaila, kung sa'y tinuod nga Catholic Apostolic. Kaya gikopya naman ng Catholic Apostolic, gidugangan nila Roman, sa rason nga ang tinuod nga iglesia, mao kadtong gikan sa Jerusalem, o naabot sa Roma, o nabalin ang sentro dito. Nani biblical analysis ani. Kinani na.
Sa Matthew 21:43, nag-ingon si Jesus Christ sa mga Hudiyo dito sa Jerusalem. Ingon na, ang gingharian pag-akunghaon nga na kaninyo, ug igatugyan sa katawhan o sa nasod sa King James Version, igatugyan ko no sa lugar nga magmabungahon. Kunya, kung tanaw na to ang Biblia, kung sa'yo ipasabot ni Jesus Christ kung sa'yo lugar, kung sa mga klasiyas tao, nasa buhat 2:39, layo ko na sa Jerusalem. Buhat 2:39, layo. Kami itong nag-improve ko ng halayon silang which is out of context. Pero masabtan na to, kung sa'yo ipasabot ni Kristo anang layo. No? Buhat 2:39, layo na nga dapit. Nasa Acts chapter 22-21, lugar ko na sa mga Gentiles, mga Hintil. Pero yung to, Ginoo. Mga lugar sa mga Hintil. Qualify ang Roma na kay lugar na sa mga Hintil. Pagano ko sila sa Karon giyon sa nagpagsiguro nga Roma gyud ang pasabot ni Jesus Christ nga balhinan sa sentro. Kaya ang background ko nganong nalitok to ni Kristo sa Matthew 21:43. Kaysa sa Jerusalem diin niya sugdi ang simbahan, ang iglesia, dalang supakirong huli. Medyo wala kayo siya mahimuot dito sa mga kauban niyang Hudiyo kay daghang di mo tuwo niya. Of course, natin mo tuwo, pero daghang dili mo tuwo yun. mas kaganda mo to. So, munang nalitok ko niya, ibalhin sila yung katawhan o nasod, dili nga translation, nga magdinagaw. Layo ko no, buhat 2:39, buhat 22-21, lugar sa mga Hintil. Mutaklog yun sa Roma. Yun sa nato pagsiguro nga Roma yun ang ipasabot ng Jesus Christ. Sunod na chapter 23 verse 11. Giingnan ni Kristo si St. Paul. Giingnan niya, Pablo, maingon nga nagpamatulog ka kanako sa Jerusalem, pagpamatulog sa Roma. So, si Kristo, daan, di na to kalimtan, nung iyang huna-huna, nga nag-ingon siya nga ibalhin sa laing katawan. Layo nga dapit. Lugar sa mga Hintil. Unsa may unsa may bersikulo nga iyang way laing ipasabot niya. Sunod na chapter iya man ang dilitok ni Pablo. Pablo maingon nga nagpamatud kanako sa Jerusalem. Pagpamatud sa Roma. Sa Roma, iglesia. Ang pangutana. Natinungod ba gyud nga Roma? Unsa ang pagsiguro nga Roma gyud? Roma 1:6 hangtod sa dagi padala dito. Sa Roma 1:6 hangtod sa 8 ako ni masaha. Kay dito mo kuno mabalhin ang sentro nga gi-implied niya sa Matthew 21 verse 43. Sana ko ang Roma 1:6 hangtod 8. Kapag abot sa Roma, naigisulti si Pablo dinhi nga makaingon ka nga Roma di ay gyud ang pasabot ni Jesus Christ kay nagbabungahon man kayo sa Roma. Meaning, isang giluto sila dito, nidaghan man ang Kristyanismo. Basahan ka na po ang Roma. Roma 1:6. Nakakab na rin mo yung number. Roma 1:6. Gingon din. Lakip ka mo nga ana sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. Busa isulatan ko kamong tanan nga taga Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga akong amahan o sa Ginoong Jesucristo sa orso. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Jesucristo alang kaninyong tanan diha sa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang Catholic exegesis ani, ingon si Paul nga, ang pagtuo po ng Kristiyano nga nabot sa Roma, nasangyaw sa tibuok kalibutan. Sa Catholic exegesis ani, prophetical word. Okay, this time, wala ko biya kalukop. Sa Roma So, si Pablo Gud, nakaambit siya o prophetical na pagparehag. Because apostol, natawag siya pag-apostol. Bu't pasabot nga, kining iyang gisulti diri nga, madungog sa tibuok katawhan, o sa tibuok kalibutan, mahitabo din eh. Which is, mahitabo yun. Ito, dalawang Catholic Church. Amen. Diba? Kay Roman Catholic Church may gitong gikan sa Jerusalem, nabot sa Roma, o may dumog.
Di ba? Muna nga, ang mga obispo sa Council of Trent, 1546, gipuno ng description ng Roman. Tumin, ang buti pasabot nga, ang tinuod nga Catholic, Apostolic, Roman. Buti pasabot ang sentro na nasa Roma. Bitaw nga, ang pangkalahatang pamamahala nasa Roma. Ang successor ni Peter, mga pope nasa Roma. Kaya niya nag-preside sa church. Okay, mata grupo good, naman yung sentro. Di ba? Ang Iglesia ni Cristo, ang ilang sentro na sa Pilipinas, ang saksinuba na sa Amerika. Kanya, mabantayan na to na kung asa gasugo, dito po ng sentro, malagmit, di ba? Kay ang Iglesia ni Cristo, nagsugod sa Pilipinas, mauna ang ilang sentro na sa Pilipinas. Ang saksiniuba, Amerika, kay dito po nagsugod. Ang Adventist, Amerika gapon, kay dito nagsugod din ng Illinois. Oh, nakaroon na pangutan na. Ang kang Kristo, asa man ang sentro? Of course, asa niya sugdi? Roma man. Roma. Pero, nanong nga, Jerusalem. Oh. Ang kang Kristo, Jerusalem. Nasa Lucas 24 po. Sorry, bali. Okay. Ang kang Kristo, Jerusalem. Nasa Lucas 24:47, nagsugod ang pagsangyaw sa ingala ni Kristo sa Jerusalem. Ito yun nasugod. Pero take note, nga nakahisgot sa mga pulo nga ibalhin, implying the center. Kay mata grupo lang ginamay center. Kaya di man punta makaingon na ang ipasabot ni Kristo nga ang gingharian niya para sa usa ka lugar. Nga mo contradict sa iyang nature nga pangtibong kalibutan. Dito. No mo na nga sa isa sa Catholic exegesis. Ang ipasabot ni Jesus Christ na ang sentro di ay ibalhin. Moto layo, buhat yung buhat 22-21, mga Gentiles, paon din ang Roma. 23:11, ingon si Kristo ni Pablo, Roma. Ngayon na pagmatuhol ka sa Jerusalem, pagmatuhol pusod sa Roma. Napakalito yung kaning Catholic exegete po, dahil ingon siya nga, wala bang mga ino na sa tanang mga dapit nga naabtan sa simbahan ni Kristo sa iyang grupo. Nga naman nga ang Roma mo ay parallel sa Jerusalem. Dito nagsugod ang Iglesia. Muna ipagi question ba? Wala ba mo mahibong na sa tanang mga lugar na naabtan sa Christianity, ang Roma mo ay parallel sa Jerusalem? Siya ang tubagana. Kaya sa ato nang naisgutan, gusto ni Kristo na dito sa lugar sa mga Hintil, mabalhin ang sentro. Which is, kung tanaw na ito sa history, na tinuod yun kay ang successor ni Peter naman sa Rome, ang opisina. So na nga, ang Council of Trent, nag-ino nga, ipuno na ito niya palatandaan, description. 1546, nga ilang gidugangan ng description nga kining Roman, tumin nga ang matuod nga Iglesia, ang sentro na nasa Rome. Kaya nahinundong ko sa kapastor na nag-sharing na niyo siya, supak mo sa pinadayag, 22-18 nga, bawal ang pagdugang. Karon kayo, beritas na ng kursay. Karon, i-admit mo nga ang Katoliko na gadugang. Gingan sa nako nga, ang ipasabot ni Juan nga, dili dugangan ang book of Revelation. Wala mag-ingon si Juan nga, dili pwede magdugang o description sa simbahan. Gani, biblical nang magbutang o description sa Jeremiah 31:21. Giingon niya nga magbutang kamo og ilhanan o description sa dalan. Biblical. Ang reason gud nganong magbutang ka description, para mo wala. Mas anang wagi pag dalan nga mo pay pag-agi nimo sa dalan. Saan nimo pag siguro nga inibalik nimo makatultol ka. Di ba butangan nimo description? Ilhanan mo na. Ting karon kanang dalan nga gi-example sa Jeremiah 31:21, kumudagan ka sa gingharian ni Kristo, si Jesus mo na. Si Jesus mo ang dalan, di ba? Dalan. Sa ito pa, kung mo na itong premise ng Jeremiah 31:21, na ang dalan ko na, butang natin mailhan, una nga mga obispo na kaunang mga anak. Kaya kung magsalig ka ang ngalan ni Kristo, daghang magkopya-kopya na. Kung saan na anak, si Felix Manalo, igamit niya ang ngalan ni Kristo. Ngalan siya simbahan. Iglesia ni Kristo. Manalo. Di man niya si Kristo dalan. Niya niingon sa Jeremias
nga magbutang og ilahanan. Anong magbutang og gitag ilahanan? Para di ta mapiki. Para sa authority sa Central Bank. Nganong magbutang man sila description. Kay dili igo tong mga numero ito. Kay kanang piki murag tinuod. Munang butang og ilahanan. Ayun karon. Maugana. Biblical ba ang ibuhat sa mga obispo? Biblical, kaya pattern na ito sa Central Bank. Kaya nakaibalo naman ang mga obispo na, uy, ang mga protestante, ikopya po nila ng Catholic. Bisan mga Adventist, sa mga debate, ngayon sila nga, kami, uy, tinood, Catholic. O, di ba? O. So, muna karoon kayo, daghan naman ng upya ng Catholic o Apostolic, mapugos ang mga authorities, magbutang o lying description. In like manner, mo po na ibuhat sa Central Bank. Kung naay makaawat nga maayong laki mo kopya sa kwarta, mapugos ang Central Bank ang butang og lying description. Kung mo na nahitabo, sa Council of Trent 1546, kay gikopya man ng Catholic, gikopya ko ng Apostolic, gibutangan nila Roman. Based sa mga bersikulo po, nga gihatag na to, nga buot kay si Kristo nga ibalhin atong napita. Kung natuman mo gina, manggaling ang mga kapuli sa katungdanan ni Pedro nga sa Roma. Ano ba? Nga ang pangkalahatan daw mahala, muna nga ang tinuod nga Church of Christ Roman. Kanya, wala na sa Biblia. We admit, pero truth. Kaya dili, mga tanang truth mabasa sa Biblia. Kana lang pagdeklara pila kabasahon ng New Testament, wala na sa Biblia. Yung tinuod manat, kung gidawat manggaling na sa mga Protestante, kay mga born again, Protestante, puros ni Uyon anang 27 books. Oh. Pero ang mga apostol, wala mag-ingon na 27 lang. Na kung mag-search ka sa history, daghan kayong gisulat ang mga Kristiyano. Dili lang kay 27 ang pangutana, kinsay ga-decide sa official canon. Roman Catholic Church. Wala yung Protestant yan. Oh. So pangutana, kung dili ta mutuo nga ang mga obispo na ay authority, nga gikan sa mga apostol, gikan ni Kristo, nganong ang mga Protestante, saksi ni Jehovah, tanan-tanan ni Uyon sa deklarasyon sa Council of Rome 381, Council of Hippo 393, Council of Carthage 397 nga ang official list sa New Testament aduna lamay 27 books. Kung dawato nato ang una-una sa mga Protestante nga ang mga obispo walay authority. Kung walay authority ang mga obispo, ngano nito ang mga Protestante? Nga ang official list sa New Testament 27. Balik pa, ako nang ibalik-balik. So parang makapot yun sa itong una-una. So mauna ang example. Yan mo tuota sa mga obispo. Pag ingon nila, butangan na itong Roman, tuota. Tutlo ko rin ka sa mga Diyos. Ang inyong idili sa langit, ang inyong itubo. So kanang mga buot-buot sa mga obispo, conciliarly, ako yun ang iklaro ha, conciliarly, bining resulta of meeting. Gani, dili man nato na imamasama ng mga council. Kaya actually, ang paagi sa mga apostol, magsulbad o kanagaling problema sa sungit galing interpretation, council ba? Ang nahitabo po nato ron, mubasa tag Biblia, kung lahi atong interpretation, mulahi sa mga pare, magbuot naman ng ato. Dili tang sunod sa protocol sa Biblia, unsaan paghusay ng sungit. Ang mga apostol, ang ilang pamaagi sa pagsulbad anang dili magpareha sa interpretation council meeting. Kaya nag-ingon na si Kristo diri, ang inyong idili. Mayroon nga inyong sa tupahinugpong. Ang inyong idili, diri siyuta, idili sa langit. Ang inyong itubot. So, importante ang council. So, itubot sa langit ko ng pagkuhan, less sa couple ng mga bayot. Wala na wala sayok nga, that is false. Pagdawat ang simbahang nagpuliko. Hindi na pagdawat. Pagkaya mo sa social media. mutuunay ka na mga rumors. Rumors na ang Santo Papa mismo. Ikuan. Mas nasahay kong reference nga ang Santo Papa officially nagalaw bless ang couple. Alahi ng bless. Kanang bless is different from not allowed sa same-sex union. Wala. Supang na sa teaching sa Catholic ng magkasal. That's why, wala pa. Pero, ang pag-bless, that's another story. Bless individually. Maayo gali nga blessingan na sila, parang tultulan sila, nga mag-usab sila.
Wala mag-ingon ang simbahan nga, oy, muuyo na mi sa inyong gibuhat nga sala. No, wala. Bilis lang kaslo. Ang gihimo sa simbahan nga nung blessingan sila, gugma na. Nga bisag ingon ana mo nibati gihapon mi ninyo. Blessingan mo na mo sa hope sa nga mag-usab mo. Di ba? Dili kay kung blessingan di ay magpasabot ni uyo na dai sinto papa ang lang gibuhat kili. Oh, kung ang imong anak mga yung kwarta nga di tayo gusto pero parang dili masukop imo na lang sa Santo Papa kay batikos imo na lang kuan dili no kinahanglan mo gumat dalitag statement that ay reference to prove kay pagkadaghan kayo ang Santo Papa gam inis represent ang kining pong media usahay pagpataka lang nagali mo sulti ang Pope nga inana din dugangan na yung interpretation sa mga kontra which is wrong. Ang maayong buhaton sa mga journalist, atuon nila sa Papa. Pangutan nila, usa may pasabot ni mo po. Kinana. Kaya kung ingon mo nga, niuyo na ang simbahang Katoliko sa same-sex marriage, false. Ako, muna ko biya sa Katoliko kung ingon na. Pilain mo ang blessing certificate siya, yun mong i-post. Wako ko ba? Kasakit sa maligatan naman ito. Nung gikan pag-post. Wala ka. Kasi pag i-post mo sa mga My Day, nag-post ka. Ito mo na ron, i-promote mo na nila na magpa-bless ka ni Pope Perman niya, bayad na kagpaan. Ngayon, kung maguna-una punta nga tungod sa authority sa iglesia na what you buy o bisag kung sa inyong idili o itubot o isyuta kay nakahinom dumaday ko ng ambilang ba. Sa ito pa, huwag mayroon ng mga obispo nga mangawat ang buneta. Exactly. The question is, Ugay naman ng simbahan Katoliko. Nagingon ba ang Katoliko nga legal na ang pangawa? Bisan pag sa history daghang badlungon nga pari, napadali bad books, lugar na naon. Pero wala din nakahimog doktrina nga uyunan na ng pangawa. Diba? Ano man, hindi mo sunod ang Holy Spirit. Ang guide, ang nagiyagod sa teaching faculty sa matulog ng Iglesia Holy Spirit. Nakaroon kung maingon ka nga, mas hayop nagtulong, i-undermine mo ang trabaho sa Holy Spirit to guide the church. Ano dili, mas hayop ang tulong. Una, kung argue ka nga, tungkol sa authority dahil sa simbahan nga, ang inyong idili, iglesia ka, idili sa langit, ang inyong itugot, musugot ang Espiritu Santo, nga moingon ng mga obispo nga, oy, mangawat na ta, oy, manulis na ta, o, kaslo na to ng mga same-sex, wala, mana. Sige bro. Wala na. Sa ako yung pangutana, pero before na ako na yung pangutana, dinamita na yun ako. Okay, sige makagayos ka ng church. Kinsa man din ng church? Kristo. Jesus Christ. Mystical body ng kita, no? Mystical body. Jesus Christ. Sige, kay 1 hour naman, kuhan siguro, parang hindi kayo malangan ba? Bitso siguro ta sa religion. So, sa kanamang questioning, Nanak point sa ito na mong ipagsulti. Salamat sa inyong pagbanggit nga ang pagtuon sa pulong sa Ginoo parang karon sa bangko katong naisgutan nimo nga kung saan nimo pagkaibalo nga pure or genuine ang kwarta. Diba? So, mana siya ug gusto nimong tun-an na ug mangutana kag mga banker ang saon kana dito ni ang pure o katulad yung original. Kaya ito, yung texture, yung mga unsa na ilang ipang mong no? Para pagabot sa peke, alam mong peke yon. Ganon din ang salita ng Diyos. Kung tunanin mo, i-disregard kaya ang authority, kaya ang authority man may magbutang ng description. Kaya authority, Jesus man ang authority. Atong Matthew 28:18. Gihatag po siya authority sa mga disciples sa John 20. Yeah. Kaya, Ang sa authority. Ang authority dito to cast out demons. pagpamasahin yung sala, sample. Sa Matthew 18:18, pagbili ang pagtulog, binding and loosing. Sa John 20:19 to 23, apel ng kanang itawag sa Katoliko ng Pumpisal. Kanang gatong ngayon si Jesus Christ sa mga apostol. Bisan kinsang sala ng inyong pasayloon, kinigin na pasaylo. Ang dili ninyo pasayloon,
dili usab pasayloon. Sa mo ni gitawag sa sacrament of confession. Lahi ni atong magpinasaylo ay tagsala sa usig usa. Di ba? Okay, Asa ka na mo matay ko sila. Di ba? We have to forgive man gyud sa atong igsoon. Pero kanang authority nga gihatag sa mga apostoles ministerial na duty. Kay ang ilang pasayloon sa Ginoo. Ang dili nila pasayloon, dili ko pasayloon. Di ba kumpisan na? O sa tradisyon mo na nakita sa mga obispo. Mo na nga lagi sa sacrament. Kung na siya sa tradisyon po nga, wala klaro sa Biblia nga naging nga. Sabi, bendisyon ito. Wala gini mo mabasa litra po litra, pero sa tradisyon klaro na. Kay mo na ilang response sa John 20:19-23. Sa dihang naghatag si Kristo o authority sa mga ministerial Kristo, mga apostoles nga naging si Kristo. Ang inyong pasayloon, dili bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, kini ginapasaylo. Ang dili ninyong pasayloon, dili usab pasayloon. Sumo na nga ang mga Christian sa una, wato sila sa ilang ministro or pari. Kaya kita ba ang authority ni Jesus Christ pagmasaylo og sala? Ang sato pa day, ang Dios mamasaylo og sala, pinagi aning niya mga gisubo diri siya. Mga pari dahil tumiinan ato? Ang mga apostol pari man. Apostol. No, atong masahon Priest na. ang pari. So, ang imong baruganan ang apostol dili pare. Apostol. Si Jesus Kung pari. mabasa na ko diri sa Biblia nga pare ng Kita tanan, pari man. Oh, okay. Oh. So, Royal priesthood man ta. Dili ba na pari nga, angat ng itutugon nga pari, kanang pari nga sa Romano Katoliko. Oh, Yung kan pari tatanan. i-extend mo na. Oh, pare tatanan naman po sa catechism. Doon ka klase pare. Ang pare yun, sumara sa catechism. Propita. Yes. Sa catechism, ditudlo nga ang pare di-qualify sa luha. Ministerial o non-ministerial. Kita, mga binunyagan, tatanan, mga Kristiyano, mga pare tatanan, yung harian sa mga pare doon, Revelation 1:6. Pero dili tanan yung ordinahan. Doon pasabot, dili tanan ministro. Okay. Kinahanglan ang muhatag og authority si Jesus man. Mga dili man tanan gihimo mga apostol. Ang mga apostol po naghatag og authority sa ilang mga successor through laying of hands. Nang itawag ito ordination. Yan, kung na yung ordination nga masumpay gyud nimo sa mga apostoles, kada ang ordination sa mga bisya. Kay sa ubang religion wala man may connection. Claim lang. Bugto lang. Oh, wala historical. Pwede yung founder sa CCF. Kinsay gahatag og authority wala masunod ang Biblia. Kaya ang Biblia ang mga apostol maghatag og authority pinagi sa laying of hands ordination. Dili na mo claim lang oy naaman na ako Holy Spirit. Bisan kinsa makahimo ana. Ang di ay magbasa ng Biblia. Isa may ordain ni Peter Tanchay. Kung head pastor, Mangutan ko nimo ang founder sa CCF si Peter Tanchay. Kinsay dili ga-ordain. man founder, head pastor. Apa yung founder? Nabasa na ko na Wikipedia. Wikipedia. Founder, Oh, Peter Tanchay. Doon man din mo Wikipedia. Yes. O ano sa Wikipedia, si Juan Constantine ang founder ninyo. Babe. Oo. Basta na to si Constantine. Nasamot na yung ginoon mo. Story na eh. Constantine mo. Kailangan tayo sa Nasamot na yun. Mga kinahanglan ka karo sa bado. Oh. Karo sa bado ni kamo ari black. Dagan mo siya. Oh. 40 years na siya. Constantine, di ka mas mga Adventist. Kulang na sa history ko. So, magpagaw sa na itag-referensya, pastilan. Ato ka kay standard reference pa yun. Encyclopedia, Book of Parks, International Encyclopedia, Book of Knowledge, Glorial. Ini ang ilang reference, pastor sa balista. Natural, mo ingon yun na pataka yun ang istorya kay ultra mas katoliko. Kung mangita ko ng reference, ato kang encyclopedia, kaya dili na magpataka o butang. Di ba? Kung imong mutluho ng sulit Sa Wikipedia. Oh yes. Okay, una. Bisag Biblia, tao ang kasuwatan. Tao. Spirit-filled. Na authors. Walay katoliko at Wala yung mabasa sa Biblia nga ang mga apostol dili katoliko. Wala. Way mabasa sa Biblia na Wala. 107 panigawas ang Word Catholic sa sulat ni Ignatius. Mga ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Niuyon ng galing ka na
si Ignacio nagtawag aning Catholic niya itong 107 AD. Logic question. Kung ang iglesia nga gitukod ni Kristo tawag ng Katoliko, ang pangutana, mawala ba ang iyang pagka-iglesia ni Kristo? Rara, kung ang iglesia nga gitukod ni Kristo, gitukod ni Jesus Christ, tawgon o Katoliko, mawala ba ang iyang pagka-iglesia ni Hesus Kristo? Akong i-premise akong kagalingon para di ka mag-lisod o tubag o di ka mag-hesitate. Ako, pananglit. Ang ako yung ngalan, Silbert. Hindi ngalan sa akong ginikanan. Dayon, gitawag ko nila og Bobby as my nickname. Pangutana. Gitawag mo kong Bobby ang pangutana. Dili na ko si Silbert. So, muna akong premise. So, maupod. Kay ang iglesia ang gitukod ni Kristo, gitawag man yung Obispo Ignacio o Catholic ang pangutana, mawala ba ang iyong pagka-iglesia ni Kristo? Hindi mo na rin itawag sa Iglesia ni Cristo sa ating panahon ni Cristo. So, mauna. Gali na i-error sa mga ministro. Kay mayroon sila nga, dili na ni tinuod yung Katoliko, kay giilista nung ngalan. Mo man ito mag-ilis. Gipon So, na sa ang mga description. Church of Smyrna, parang sulatan ni Ignatius na Mga Christian po. Mga Christian, Mga Christian. kay, siyempre, Roman Catholic to sila, dili. di ba? Niadto panahon sa mga ni Obispo Ignacio, wala patawagin to Roma ng Iglesia. Muna nga sa ilang panahon, tawag lang nila Christians o piniling katawhan, Uno Pedro 2 maybe, tawag po ni Paul sa Acts 20:28, Iglesia ng Diyos o Church of God. Roma 16:16, lang sa version mo ni Pagritos, mga Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo, pero dili mo na sila. Okay. History mo na sa Catholic, dito sa Jerusalem, tapos Roma, buhok, kagilala ba? So muna, panahon sa unang siglo, ikatulog, bisan pag ikalimang siglo, wala pa tawag Roma ng Iglesia. Panas na ko, ang unang description na ko, yun, gitawag sa akong ginikanan, pagkatao na ko Silbert. Pagkadako na ako na gianggaan ko nila Bobby. Dayon, pagkadako na ko, gianggaan na ko sa akong mga kauban o veritas kay mahilig ko bootlegs tinood. The word veritas doon sa Latin, Latin word na, veritas, doon sa mugtulog. Manang gitawag na ko nila veritas as may religion. So, awahin ako gitawag og veritas. O na nga, sa panahon sa mga apostol, wapatawag ang Roman. Di mo nang misnomer ng wingon nga, sa mabasa sa Biblia nga ang Iglesia, itawag og Roman. Misnomer ka naman. Wala man magtudlo ang Katoliko nga, niya itong panahon na gitawag ng Roman ang Iglesia. Klaro, akong giingon ganina nga, gitawag Roman ang Iglesia sa Council of Trent. Kanya, anong mutuo ta sa mga council? Nanatay premise. Itong Council of Jerusalem, anong mutuo man ta ato? Tungod kay gitagag authority ang mga apostol sa binding and loosing. Ang inyong idili, resulta, idili sa langit, ang inyong itugot. Kunya, kanang council, dili na muhuno, kay magsige nag-meeting. Kaya ang uban, maingin man nga, ang among tuhuan council at Jerusalem lang. Ito pa, ang ginarian din ni Kristo. Ang ginarian din ni Kristo. Kung matuo ka ni Kristo, matuo ka sa Council of Jerusalem. Kaya gitagaan niya ng-authority ang iyang. Kung dili mo kontradik sa pulong ni Kristo. Gasulod. Kung si Kristo gasulti gigod ani, din imuhay ng ani. Kung sa may gisupakit ang duha. Kung sa may, mangutan ko nimo. Kung sa gisulti ni Kristo nga gisupak sa mga obispo. Mangutan ko. Kung sa gisulti ni Kristo nga gisupak sa mga obispo. Atong tagsa-tagsa ko na. Sa gisupak. Okay, imo man kung gi-preempt, imo mong sabot ba, murag imong gisingit ba nga sa pag-istorya nako ni Kristo rin ka nga kung dili mo supa sa gitulo ni Kristo mo nang atong kay naaman sa imong mind nga ang gitulo sa mga obispo supak sa gitulo ni Kristo bisag usa lang atong estudyuhan dun. Kung sa gitulo sa mga obispo, kung sa gitulo ni Kristo nga gisupak sa mga obispo. John 4. Sige, basaw na to. 23-24. Sige. John 4:23. Sige, basaw na to. Kung gisupak ba ni sa obispo. John 4:23 o 24. Basahan sa na to ha? John 4:23. 4:23. 24. English ni Mabel o Bisaya? Bisaya. Bisaya. Okay. Apan hapit na 4 no? John 4, John 23. 4:23. Apan hapit na moabot ang panahon.
o karon ani ana nga mga ani ana nga ang matuod nga magsisimba, pasensya kaya kumatahanin, di ba? Magsisimba, niya pino kaning litra. Ani ana ang magsisimba sa amahan, diha sa espiritu o sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan. Gusto sa amahan. Sa Basta ko lang nag-ayo sa interpretation. nga maoy magsimba kaniya ang Dios Espiritu. Kung kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Okay, kung sa may gisupak sa mga obispo. Okay. Sa unang simba. Wala ni simba kay ang tutulong ko sa sign of cross na lang. Simba ka na naman. Simbahan sa anak sa Espiritu Santo. God is the Spirit. Siguro, ikulo ko nga, sige mag-encounter doon, gamiton niyo sa mga delikado nito. Ilan yung gamiton sa pag-atake ng pag-venerate sa mga katolikong garawan. No? Which is, veneration of images, of idolizing images is dili parehas. Mabutaan na. Mabutaan na. Kung ingon mo nga, misupak ang mga obispo sa giingon diri nga magsimba sa Dios sa Espiritu tungod kay nailarawan, ang pangutana, ang mga Israelitas, kung magsimba sila sa Diyos sa templo, wala may larawan. Dekorasyon. Dekorasyon. Wala. So muna nga, dili na to sabto kung kumo doon ay larawan, wala na may magsimba sa Espiritu. Kaya ang larawan, simbolo naman sa presensya sa Diyos. Ang Diyos is, dili nga, akong basahan. Si Ezekias, nag-ampo sa Diyos, nagtubang o bibulto sa Kirubin. Sabton ba ito nga ang gisimba ni Ezekias katong bibulto sa Kirubin? Dili. Ang iyang gisimba ang Diyos Espiritu. Pero manong gaatubang siya sa ribulto sa Kirubin, kaya nagtuo siya nga simbolo to sa presensya sa Diyos. Kaya sa Exodus 25, 17 hangtod sa 22, nag-ingon ang Ginoo nga, dili ako makig-istorya, makig-tagbo kaninyo, taliwala sa suldanan sa kasabutan, inay larawan sa Kirubin. Sa ito pa, ang presensya sa Diyos nasa mga butang sagrado, sama sa Kirubin. So mo to, ngayon mo si Ezekias, di mo na sa Biblia. Si Isaias, o ebidensya, Isaias 37, apatiwas ako. Isaias 37, 14 hangtod 16. Si Ezekias, gaampo sa Diyos, Espiritu. Pero lang ay simbolo. Ano man, kay gaatubang siya larawan sa anghel o kirubin. Ang cross reference ana, Exodus 25, 17 hangtod 22, na ang presence of God na dito sa Old Ark of the Covenant, na iluwa ka, revoltos kirubin. Wala, dili mo pasabot na kung mag-atubang sila na magsimba o mag-ampo sa Diyos, kasabto na nga, ang revolto mo ay gisimba. Which is wrong. Idolatry na, nanas katikisin. Kung ang revolto mo ay imong simbahan ng mga Diyos, idolatry na, nanas katikisin, watak hibaluan na. Wag hibalo sa una, munang napatuo ko anong mga pastor, ministro nga, ang revolto ko na may gisimba. Which is dili na. Kompleto ha, ang Ark of the Covenant, gisugo na bro. Yes, gisugo. Kanay niyo ang mga revolto, gisugo na. Yeah, naipaaswat. Sa ato pa, katanan dahil na itong pastor, kinahanglan kita sugungon nito pumunta sa Biblia. Kanang pag gamit na ito ang Biblia nga book by, gisugo ba nito ani? Panahon sa mga apostol, wala sila yung gumandaan na Biblia. Hindi mo na nila scripture. Scroll na nito. Asa man giingon sa Ginoo nga, oy, ibukbay na ninyo. Itapo ninyo ng Old of New Testament. Ang mga apostol wala giingon ana. Ang mga obispo ra gay gabut-but ana. Ang ilang mga successor. Tanong gabut-but ang mga obispo. Kaya mga obispo, ang ilang authority gikan sa mga apostol. Kaya ang gahom sa presidente, mapasa sa musunod na presidente. History will show us ang sumusunod sa mga apostol, mga obispo man. Sumutuot sa mga obispo. Ang nakadaot na to, pili-piliyon na to ang sunod sa mga obispo. Dili naman nakadaot bro. Ang nakadaot bro, ang imong pagsabot. No. Asa man giingon sa Biblia nga, dili ta matuo sa mga obispo. Ha? Asa man giingon. Wala pa. Atong iagi ka na yung giingon obispo. Atong iagi sa qualification dili sa mga obispo. Di ba nag-ingon ko nimo kaganina nga? Kay imo man gipasabot nga ang mga obispo nisupak sa gituno ni Kristo.
imong gikudlo tong Juan 4, 23 hangtod 24. Sara to. Okay, giingon dito nga ang mga obispo ni supak sa gitulo ni Kristo. Si Kristo igo ra man nagsulti nga mosimba ka sa Dios pa espiritu. Espiritu. Unya karon ang imo man kung nasi mo nahuna nga ang mga ribulto mo gisimba. Dili na teaching katoliko. That is kung magpadayon kag ingon ana, mo na gitawag sa argumentation of fallacy, Strowman fallacy. Kaya dili teaching sa mga obispo nga himuong Dios ng ribulto. Ang function sa ribulto, simbolo. Kaya sa Biblia, Salmo 74:9, nga naay mga balaang simbolo ang katawan sa Diyos. Lahi ng simbolo, Diyos. Muna, kung ingon mo nga ang ribulto na gihimong gisimba, which is, muna nga, masalaagin mo. Ako, nanginala ko na. Oo. O bitaw si Atty. Bacalso, na former protestant sa Siliman, evangelical, Atty. Bacalso, former evangelical. O, nag-explain siya ng garawan. Ganun siya nga. Kastong mga katoliko nga ni Bia, tungod kayo nadala sa mga pastor o ministro. Nagsimba ko ng ribulto. Mahirap po itong ni Bia sila. Ano man? Iwa may pagtulunan ng katoliko nga simbaho ng ribulto ingon nga Diyos. Diba? Unang niingon siya ito ni Bacalso, may nabutong ni Bia sila kay nituo sila sa mga ministro, pastor nga ang mga katoliko, gitutuan kunos pare nga simbaho ng ribulto. Oh, yan ang fallacy. May rapod nga ni Bia, kay wala ko na gitulo sa mga pare. Oh, yan ang fallacy, bro. Ganun fallacy man. Fallacy, kay kanan yung pagtuo nga ni Bia ang mga katoliko, agya ng mga butanga, like katong bunyag, kanang mga... Nagkuhan pa, dili lang kay kana. Dili na mo'y rason nga nung ni Bia ang mga katoliko diha. No? O maabot na taan na. Diha, ang rason, ni Bia sila, o pagbiya nila, diha nila nabawaan ng mga... Reverse. Oh, dili kay mo'y rason nga gibiyaan ng katoliko agya ng mga... Mo na rason sa una na ako, nangubiya ako. Pero sa diyang na-enlighten ko, nakasabot ko, ako nang gihinahina ni Mugsiel, nakaingon ko, hindi naman yan. Ibalitad man yan. Ang giingon nilang, sa iyo po man rin correct. Natuman ang giingon sa Isaiah 5:20, nga mabot ang panahon, ang itong himong puti, ang puti himong itong balihon ba? Ang isaktong pagtulunan himong sa iyo. Sampul, lahi ng secret images of Diyos. Ang atong secret images sa mas mga kirubin, magaling, biblical ang galing na, ingnon manilag Diyos, kana ko ng mga larawan at simbahan, mga Diyos. Ito pa ilang ibalitan. Lahi ng icons of secret images of idols. Ang idol sample na nagtugaan sa Biblia. Baal, Mercure, Diana, hasta di yung kabasa na larawan ni Mary, larawan ni San Vicente, larawan ni San Padre Pio. Wala. Ngayon naman yan. Oh, yes. Order naman yan. Di ka magpataka. Aware naman ka nga. Aware, bro, nga si Satanas, Angel of Light. Asa man mabasa, kanang nasa yung una-una, nga ang larawan ni Mary o ni San Vicente, Diyos. Hindi man siya Diyos. Wala yung pagtulunan. Oh, Diyos ba si Mary? Wala ka na mo. Tuhi nga si Mary Diyos. Diyos din siya. Oo, naluludhan. Di ba? Dili tanang pagluhod sa Diyos. Ang bata, ako mo itong gising na ito, wala niyo mo basaha. Anong ibutang mag-altar? Wala niyo mo basaha kung akong gising niyo about larawan dito. Diliran sa natin na touch kay taas kayo ng topic. Balikan sa natin. Dili tanang pagluhod, pagpaka-Diyos. Ang bata, kung nagluhod-luhod siya nanay o tatay, pagpakiluoy, parang di siya bunalan. Di mo ba niyang Diyos niyang nanay? No. Si Elijah, giludhan. Go, mas bright Bus ka hari na. uno blessing. Di mo bang Diyos si Elijah tungkol kay giludhan siya? Mas bright ka, Ana. Dili na mo. Little knowledge, very dangerous. Kay Mawala dali kay excuse. kay tanang pangluhod. Asa gitudlo sa Biblia nga idolatry ang pagtahod sa mga ribulto sa mga santos. Tahod ha? Like ng himong Diyos? Ang nagadaot ko sa mga dili katoliko magpataka. Daghan na mga tuo nila. Kung but na hunaon, nagpakatap o fake news. Nga nung ipakatap man ng Diyos ng mga larawan sa mga santos, wala man nagitudlos Biblia ng Diyos ng mga larawan sa mga santos. Tanan bang larawan Diyos? Buo ba niya masabot ka ng ribulto ni Rizal sa plaza, Diyos na? Wala na, Lord. Oo, okay. Pero Diyos na. Umuluhod ang larawan ni... Oh? Asa mabasa sa mga Rizaliana?
Rizal yan. Kami wala ni magtuo nga si Rizal Diyos. Mo nang dili na mo Diyos Rizal. Diyos. Ayaw may pasangibihan. Kaya na, Diyos yan siya. Catholic Christian Sa mga Rizalian. Kung Diyos pala, di trabaho na to ang pagbubana, kaya naas Biblia, gumon. Mabitaw na mga pastor, ministro, makakita, nalawan sa Katoliko, gumon. Kaya ito, Kung sila ito Diyos ba, may na. ilaman ang ginasimba sa una. Wala. That Sa is imo ha, false wala concept. din mo simbahan. Dili false concept mo. Hindi. Ang mga ginasimba bro. Itudlo ko na mo sa tao. Bro, ay kung ilan. Mo lagi na. Generation is May Ang dala mga ka sa... ginasimba, mga Oh, ginasimba. na. Mo lagi mo itong imong kaso. No. Mayroon po nga ni Biya ka, kaya nagtuon ka, nakatong pagluhod sa ribulto, Diyos. Which is wrong. Masakas katikisin. Sala na. Di ba, Buluhod. kumikito na siya plano? Kumikito na siya sa radyo? Dito. Agis Ibuwang meron. na siya ni Marcos sa una? Karon na sila, karon na Oo. Patay na, no? Actually, karon daghan ang nawalik sa Katoliko. Pastor o ministro ko yun. O, dagan ito. Amo to, kung iya lang, tanawan na akong ipang post. Kung imo ng tanawan. Oo, tanawan. Kaya mga professor pa gani. Hindi daw. Sampol, professor. Professor na bro. Oo. Una na, atong kuwan. Kapitana, oh. Karon, katong imong accusation ganina nga, ang mga obispo nagtudlo og supak sa gitudlo ni Kristo, wala pa rin nakakag-ebidensya. Ang bersikulo nga imong gihatag wala. Wala gingon dito mga obispo ni supak sa gitudlo ni Kristo. Ang gingon ni Kristo, gingon dito nga magsimpa ta sa Dios Espiritu. Tinuod man kay ang Dios Espiritu man. Oo, di na makita. Oh, kung mag-atubang tag karawan, wala man ta magtuo nga mo to'y Diyos nga mo to'y Espiritu dili. Ang Espiritu niya makita. Katong narawan dito, simbolo lang. Kaya bisan gani ang mga pastor, ministro, kanang mga born again, kung magsimba sila sa ilang mga mag-worship sila, hindi man abot pasabot na wala makita doon sa tubangan. Kaya din pastor nga ilang giatubang, sabton nga nila mo to ilang gisimba, kaya na sila natubangan, katong bungbong sa ilang, kuwan mo na to ilang gisimba, kaya na, hindi mo na ilang giatubang. No, hindi. So mga tungod lang kay na ay ribulto, na ay bungbong, na ay kuan, pero bisag Diyos ang gisimba. Pero na ay mga butang makita, sabto na. Sabto na. Saan pa sayop nitong mga Israelitas nga magsimba sila sa templo nga na ay larawan? Dekorasyon to bro. Yes, agree. Dekorasyon to mga palma o mga cherubim. Sa ano pa, sa wall. dili ay tanang paggamit og ribulto. Dili tanan. Sayop. Nani ay paggamit sa ribulto nga maayo. Sample, representation, decoration, simbolo. Tama, wala ko may anak bro. Pero ang ako ang ginadili. Natulog ko ng Katoliko. Ngano ang imong sundon ang katong gisugo. Yes. Ang sanay ko sa bronze bitin nga gisugo. Nindot, example. Mo na example na sakto ang gitudlo sa Katoliko. Sakto. Kay gisugo si Moises, dewasa ko. Si Moises gisugo paghimo og ribulto sa bitin. Pero wala mag-ingon ang Dios nga himuan ang Dios. Wala. Parehas po sa Katoliko nga magbuhat og ribulto pero wala magtudlo ang mga pare nga himuon ang Dios. Pero unsay nahitabo? Ang mga Israelitas nadugangan og una-unang di mao. Ano man? Hala, kuyawan ning ribulto sa bitin. Mura maghanan. Kay katong mapaakan kung mututok, di man mamatay. So, ang una-una ipunan nila, which is wala gisultis Ginoo. Siguro, Diyos is holy. Bilang mo man, sa inang ka, mapaakan naghalas di ka mamatay. Di, ilang himong Diyos. Ano ba? Ilang hingalan o ngalan sa usa ka Diyos. Niusta na sa 2 Hari 18:4 na. Uno Hari, 2 Hari 18:4. Ilang gipaka-Diyos ang ribultos bitin. Which is wrong sa'yo. Kaya wala mag-ingon ang Ginoo nga himuon nila tong Diyos. Ga-instruct lang ang Ginoo nga buhaton to as a symbol of the power of God. Ganun may tag as a symbol of the power of God. Tungod kay, dali man ka, mututok, ragari ka. Bisag napaka, naghalas di ka mamatay. So, that means, nagsimbolo lang to sa gahom sa Ginoo. Dili kay, mauna to yung Ginoo. Pero, kung sa may una-una sa mga tao, hala, gamahanan mo ni. Uno Hari 2, 2 Hari 1, Uno Hari 18:4. Or 2 Hari, basing malimot ko, or 1 Hari 18:4 or 2 Hari 18:4. Sure ko anong 18:4 pero ang uno bang ikaluwa, masing-masingkat ko. Basta mauna,
ilang gihingalan tong revoltos bitin og nihustan. Kanang nihustan nala na sa Diyos. Bumo na Diyos. Sayop sila mo nang gipaguba sa Dios. Unsay pagtulunan? Dili daotan ang paghimo kay ang Dios may gapahimo. Asa na himong daotan ang ilang huna-hunang ginuga. Nga, ala, nagmilagro man eh. Di ko ta mamatay, mapakay tagalas. Di ba? So, ato ni ipakadiyos, ato, wala ni sulti dito, pero mo ito ang nahitabo. Yun. Yan man, kaya gihingalan mo nilang niyustan. Sa mga Hudiyo, baghingalan ngalan sa Diyos, buto sabot, ipakadiyos nila ang limuto. Sayop sa suko ang Ginoo. Mo nang ipagba. Karon, sa teaching sa Katolik, may ikaw ba na may tudlo sa katekismo nga ang revolto himong Diyos? Wala. Klaro na, ilang kong makasayt kay makalimot ko akong ganda ng katikisin. Basta na ako'y nabasa dito nga. Ang idolatry, giingon dito, divinizing what is not God. Wala ang idolatry. Kanang ipaka-Diyos ang dili-Diyos. Kaya actually, kanang Diyos-Diyos nga didili. Anong gitawag mo na siya Diyos-Diyos? Kaya gituhuan niyo yung Diyos, kunya dili tinoon. Plus ko na naman yung tarak-tarak kay dili tinoon. O, kanang yung doktor-doktor kay dili tinoon. Kana pong Diyos-Diyos, gituhuan ninyong Diyos, unya, dili, tinoon, punay Diyos-Diyos. Karon, ang larawan ni Mary, larawan sa mga santos, itudlo ba sa mga pari nga Diyos na, para mahimong Diyos-Diyos? Wala. So, dili na mo qualify sa Diyos-Diyos. San Vicente. Pero daghang ito, wala. San Isidro. Muna siguro na ang gitag na Gris Mateo nga na yung mga bula ang propeta. Kanaman magtudlo og mga binalitaan. Natuman ang giingon ni Isaias. Isaias 5:20 nga ang puti himo ito. Means pa mo. Kaya naman. Dili matawag Usay dili bula ang propeta ng manudlo o balik. Nga butang-butangan ang katekismo. Nga nagtudlo kuno ang katekismo ng katekismo, asa man diha ang basa katekismo. Wala man magtudlo o may mag-ingon ang mabasa ng katekismo. Kaya sa Pulong Trinity, di man nakabasa na sa Biblia. Pero we use it. Di ba? We use it. Kaya galing God. Wala man na sa original, Hebrew ka ng Greek. Kaya sa Hebrew, Elohim man na. Sa Greek, Theos. Dili na God. Pero ano mo gamitan ng term God? Translation. Dili bawal. So mo na kanang yung katekismo, wala may maingong na sa Biblia, pero ang pangutan na bawal na gamitin na. Tungod kay wala sa Biblia. So kung bawal kay wala gisulat sa Biblia, bawal ko din ang Trinity. Wala pa. Sige. Kaya wala man ang gamit sa mga apostol silang panahon. Di ba? So mo na nga, di ko manalagyan ang putis ng Diyos. Illogical. Kanang ang inyong style sa argumento mo, wala na sa Biblia. Kaya wala mas Biblia, bawal. Wala sa Biblia, bawal. O dili mo contradict. Pumitan nung utang ako, kung sa may gitudlo sa mga obispo, nga supak sa gitudlo ng Kristo. Katulang sa lagi, hindi ako magiging. Ingat, wala pa kayo, dili pa Speculation. Interpretation ang imong pag-inom. Wala ko i-interpret. Balikan na ito imong 8-8 sa Job. Sige. 8-8 sa Job. History. About sa inyong history. Please inquire of past generations and consider the things. Search. History lagi. About history. Sa Living Bible, history lagi. Lagi. Read the history. Read the history books. Ang pagsulat ba sa Job na anang Katoliko? Huwag mo mag-igon kay ang Katolisismo sumpay na sa Kristyanismo according to history. Kaya mo lang ito, ang Christian group, itawag ni Ignacio og Catholic. Para po matuman itong giingon ni Kristo ba nga akong balay pagkatawag ko ng alang sa tanang kanasuran. Kasi alang sa tanang kanasuran, universal. Gani, nato'y bishop na nag-explain ang Catholic na description. Ingon siya, sa iyang exegesis na ingon siya nga, katong gihimo ni obispo, nahimo to niya katumanan sa gusto ni Kristo. Kaya nakalitok si Kristo nga akong balay paghingalan og alang sa tanang kanasuran. Diba? Sa manang alang sa tanang kanasuran, universal. Kung gawas din na sa Greek, manang napurma ng Greek, English, Catholic. Muna, nga katong gibuhat ni Ignacio, gitawag niya Catholic ang Iglesia, katumanan sa gusto sa Ginoo.
Mga tawag og universal. Ano man nga, kanang universal o Catholic nga description, mo mong gunay mark good sa New Covenant Kingdom. Kay ang mark sa Old Covenant Kingdom, dito ako ito Jewish, kay para na sa mga Hudiyo. Tinuhuan sa mga Hudiyo. Jewish religion, kay exclusive for the Jews. Kung Intel ka, okay labot, di ba? Sipon kang mahugaw. Pero sa kang Kristo kanan sa kupon, wala universal. Muna nga, nakalitok si Kristo nga akong balahay, propetical man sa New Covenant naman niya yung masabutan pang tibuo kalimutan, sa kupon tanan. Muna, Catholic. So muna nga, nung Catholic ang tinuod nga Iglesia ni Kristo, tungod kay muna gusto ni Kristo mahitabo, ipalukot sa pagkaon po, wala na ipalami. Okay, sa mga Hudiyo sa una, paboy, hindi pagkaon. Kasi wala English, hasta tubo, hindi pagkaon. Wala pang isunod yung Council of Jerusalem gani. Na sila disciplinary nga hindi pagkaon ng dugo. Nga sa Catholic exegesis, temporal distinction, Jewish practice. Pero sa Council of nakalimutan ko itong council sa simbahan na giwala ng pagpili sa pagkaon dugo. Ang reason tungkol kay Jewish custom na niya. Katumanan ko na sa giingon sa Hebrew 7:12 nga kay Elisa ng pagkapari, Elisa ng sa magbalaon. So ito pa, dili tanang changes diay sa'yo. No? Ganong dunay mausap. Kaysa New Covenant priesthood, allowed ang mga bagong pari to make new. Make new. Basta dili lang supa no? Sa teaching ni Jesus Christ. First anang pagpista sa mga santos, dili man na. Kay Sino pwede na may numudugo? Ha? Kaya wala na gidili ni Kristo. Sa unang po. Ngayon, ikaduha po, ang kana nga pagdili, Jewish. Sa, kung mabasa ka sa Colossus God, matod pa ni Paul, na yung mga kasabutan nga giwala na gitapos ni Kristo sa cross. Na Colossus 2:14-17, kato ng mga Jewish practice. Then sa Hebrew 6:1, pabiyaan itong unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Ito pa katong yung mga Jewish practice ang ato man. Musunod siya sa sinagbukas sa Along Sabado, kay kakang mga Hudiyo ato, kay naman tayo kakahulay sa mga Hudiyo. Si Kristo gani, akong giingnan naman sa Bautista, kung tinuod mo nagsunod yun ni Kristo, anong dili mo mag-apil o pista, na si Kristo tig-apil mo pista. Ang ina sa abat naman, di ba? Pero, mao na nga. Katong pista nga gi-apil ni Kristo. Katong karaan, katong Jewish. Ngano wala man na dadaaron na tradisyon man na. Yan sa Colossus 2:14-17. Karon Na ay mga kasabutan ng ipangwala tungod kay bago niyan New Testament na nasa Hebrew 7:12. Kung ilisa na ang pagkapara, ilisa na sa pangbalaod. Ano sa mga balaod ang ipasabot niya? Kinamang yung mga balaod na pang Jewish lang. Nga pag-abot sa Christianity, ilisa na po. Pila na may new set of authorities. So muna nga, ang mga obispo po, particular o pista sa mga santos, kaya naman doon siya Lucas 1:48, si Mary, na full of grace, na inon siya nga, ituboy ang mga mapausan. Ituboy, sa ito pa i-exhort, pahimong example. Mutaklo po sa giingon ni Paul sa 1:11 nga, panitingon kamo kanako. Ito pa, example din mga santos. Ituboy ko no. Yan ka ng mga pista sa mga santos, mo man yung pagtuboy nila. Pasidunggan. Pasidunggan. Naluoy ko sa Katoliko. Luoy. Kay Duharay Santos Katoliko. Luoy. Dili, no? Sakti daw sa Pinoy. Duhara ka Pilipinang santo. Pagtuon sa unsay definition sa Katoliko anang sing lahi ng canonized. Pinas brad. Duhara. Sa Pero sa tibo kalibutan dagan kayo, sa Tibo kalibutan. Pero wala mo kasabot sa Santos. Wala. Sa imo na. sa imong Dili. view. No, dili sa Mong topic ra nga unsay saint. Sa una, ako kay balon sa definition sa saint sa tudlong Katoliko. Saan saint? Kay siguro pagtuon ninyo ang saint sa Katoliko katurang i-canonize sa Vatican, which is wrong. Which is wrong. Lain ng canonized saints of biblical saints. Yung biblical saints, katong nagtuman sa kabuto ni Kristo. It does not mean nga ang nagtuuman ko ng mga dili Katoliko nga ang santos sa Katoliko katurang i-canonize sa Pope, which is wrong. Wagin magdulong si Barana. Kanang pag-canonize, pag universally declare lang na tinuod yun siyang santos. Plus kung yan yung scripture, actual, daghan man ang sinulat ang mga Kristiyanos. Pero nga nung nag-ingon ang mga obispo, kinilang
ang opisyal. Kini lang ang hinungdagan sa Espiritu. Kini lang ang ilang di-canonize. Sa ito pa, kung wala'y authority ang mga obispo to canonize, kini kung biblical canon, hindi ka mo tuon na 27 books ang New Testament. Kaya wala mo nag-isulti sa mga apostol. Sige bro. Oo, mga obispo malala. So mauna nga, ang mga obispo di ay authority sa pag-canonize. Pag-declare nga aron dili kaduha-duhaan nga santos magito. Oh, pero dili mo pasabot nga ang santos katurang gi-canonize. Kaya ang definition sa Biblia sa santos, kato bang nagsunod sa ato pa, naa di ay mga santos na wala ma-declare. Pagkalagan, kato di mga martir sa 1st century, 2nd century, wala mo ito na-canonize, santos mo ito. Vilma Santos. So na nga, atong koneksyonan ng una-una sa mga nga. Ang santos sa Katoliko. Sa inyo ra po mga CFD. CFD man. Muna nga, karon kani atong Bible study. Nag-Bible study ta ng exchange of views ta. So correct, kung sa mga fake news. Exactly. Yes, oh. So, undang na taan ng gituhuan nga ang santos sa Katoliko katurang i-declare, which is wrong. Kaya parehas nga na muna ng gitara nga maura ni ang official list pulong sa Diyos sa New Testament 27. Pero wala mag-ingon ng mga obispo nga ang pulong sa Diyos kung nila nasulat. Kaya mukontradict po na sa giingon ni Paul sa 2 Thessalonians 2:15. Nga niyon siya, parog ka mo sa mga tradisyon nga mong gitudlo ka ninyo kagalig wali sa baba o sulat. So duha. Diba? So mauna nga tuwa na ito ang tanan. Katuwa na masulat, should be written. Yung ni sa King James Version. So kung should be written, mean, sayop ng kuna-una nga na ni siya. Diba? Okay, should be written man. Yan yung si Kristo, tanan akong gitudlo, tumana. Ya kay di man tanan na sulat. Ya, dili essential tuwa masulat. Muna nga, sa Catholic yun nga basihanan, supak yun ang sulat scripture alone. Ang gitudlo sa Katoliko, kung gamit mo na rin ang word sula, katong muna nabasa na ko sa libro ni Scott Hahn, katong former Presbyterian minister na nag-convert sa Katoliko. Ang Katoliko ko no, supak anang sula scriptura. Kaya ang sula scriptura, buot pasabutan na ang word of God na sulat lang. Oo, tama. Sa Katoliko ko no, kung gamit ko pulong sula, sula verbum ne. Ano sabot? Supreme authority. Pag-iwas ako. Only the Word of God. Kung sa'y kalainan ng only the Word of God of Sola Escritura. Ang kalainan na, parehas sila pulong sa Diyos. Only the Word of God of Sola Escritura. Only the Scripture. Pulong sa Diyos ng Scripture. Ang kalainan, tungod kay kung mayroong kag Sola Escritura, ang nasulat lang pulong sa Diyos. Pero kung mayroong kag Sola Verbum Dei, bot na ipasabot. Pulong sa Diyos na sulat o wa na masulat. Kumplito. Muna nga, ang ituhan sa Katoliko, kung gamit o pulong sula, sula verbum Dei. Only the Word of God, both written and unwritten. Sa Protestantism, sola Escritura. Only the Scripture, Word of God. Wrong. Contradiction, 2 Thessalonians 2:15. Sa Juan 21:25, dili kanang buhat ni Kristo na sulat. Yeah, kung sa may buhat ni Kristo, miracle teaching. Dili kanang na sulat. So, wrong ang sula Scriptura. Ang correct, sula verbum Dei. Only the Word of God, both written and unwritten. Muna yung reason, ibalik ko sa Katoliko, kay kumplito ang sa Katoliko. Kompleto. Kay pagkasayog man ninyo itong wala na masulat. So, mingon tag kompleto na, ganun, wala pa ko'y Katoliko na pangutan ng luwas na siya. Ay, siyempre topic kay hinahanglan ko guide anak kay sili kay na. Pero ako kang sindan og link between og Protestant og Catholic about anang luwas ka na. Ako sa imong Facebook. Patiwasa sa context sa inyong ang Job 8:8 nga mo ito ninyong basihan sa inyong ang history. Anong nasuti na anang please inquire of the past generations. Kinsay kasulti na? Sino? Oo, bro. Dito. Dili? Diba?
Gusto ko mo answer na kay Gilibikon mo po. Ang nasulti na si Bildad, usa sa amigo ni Job. Manang nasulti niya na i-inquire ang past generation sa history sa Ginoo. No, dili ka ng history sa inyong religion. No, wala man gumingon. Specifically, na siya kaugalingong sasabot. Hindi mo na nato ng sample. Di man daw tayo may sample. Amo nang gipremise nga ang basihan niya, dili lang kayo nasulat. Apili ang history. Nasulat ni. Nauna Dili na ba? ako. Kay- First 5 books sa Kuan. Dili, ang good pasabot pa kay ipatanaw man sa nangagi. To prove man ko na kung tinuod na na. Oh. Kung amo nang gigamit na bersikulo to prove na usa niya isang paagi pag-prove nga kanang imong pagtuo tinuod kung makita sa history nga si Kristo bagay gasugo na. Mo na. Kay mayon ka nga iglesia ni Kristo man ni amo. Isip ibuloy pod mingog Kingdom of Jesus Christ man ni amo. I-prove sa history kung si Kristo bagay gasugo na. Dili man si Kristo si Kibuloy na gasugo na. Kaya kung si CF dili man si Kristo gasugo na. Peter Tanchay may gasugo sa CF. Karantularan ng group. Yes! Pero ang Great Commission, Kinsay gasugod sa CCF, si Kristo, si Peter Tanchay. Kristo. Roma. O muna, asa sa history. Unsay history mo prove. Kanang CCF, si Kristo ay gasugod. Kaya akong hatag ko niya mong ebidensya, si Peter Tanchay. Matthew 38. Matthew 38, 18 to 20. Wala. So, dili ka makapakita historical evidence na si Kristo may gasugod anang CCF. Mura lang tinuod kay gigamit ang ngalan ni Kristo. Di ba? Sa iyo nang ka, Christ Commission. Commission ba yun? Gigamit ang ngalan ni Kristo. Pero dili si Kristo may gasugod. Di ba nakumbot na hunaon, Hindi pamuwag na makatest ka, sa para tao. makarinig ka kung anong maturo dito. O, Dili. lisod man po tayo na mag-judge ka na wala Dili. ka sulod dito. Ebidensya. Kinsay gasugod sa CCF. Kristo, Peter Tanchay. O, kinsay gasugod Roman Katoliko. Kristo, namin yung mga ebidensya. Sa may ebidensya diba? Roman 1680. Encyclopedia. Matthew chapter 16 verse 18. Kinsay gasugod na na encyclopedia, be. Sige. Sa ito pa, bright pa kas encyclopedia. Oo. Okay, Mas bright pa dahil ka Kristo. Hindi, ano yan, unahan ako. Eh, The New Book of Knowledge, volume 16, page 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem. Pero take note, niya ito panahon na wapag itawag ng Roman. Ha? Kasi yung ka nga, asa mabasa sa Biblia Roman, kaya sa, kay context to context. Gitawag ni siya Roman rin sa New Book of Knowledge, kay kanus aman ni nasulat ng Book of Knowledge, away naman, human naman ang Council of Trent. Sa Council of Trent man, gibutang ng description nga Roman. Nga ang gitawag ng Roman, katulad ng gisugdan ni Kristo. So kung nanggapon, anong description nga Roman? Wala, pero kung tanawin mo sa history, si Kristo may kasunod niya. Kaya sana mo, wala tayong evidence. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem, almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ. 120% And they were... na si Maria Nagitas. Let me finish first, before reaction, okay? Sige, go. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. Okay, so muna, the church, described as the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God and organized according to a structure which He established. The history of the Roman Catholic Church traces the destinies of the society from its beginning until now. Gani, admitado ang mga Iglesia ni Kristiyano. Sa ilang Pasugo magazine, March, April 1986, page 4 by Phil Hundred Fuentes, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the first century. Hindi po, sa mga apostol. Pero, to be fair sa Iglesia ni Cristo, nga nung nibiya sila sa Katoliko, kaya nagtuo sila na nagtudlo na panumpi mo. Pero, dili sila supa, na mo ni ang isugdan ni Cristo. Diba? Laing, di ba, tipukulo na. Nung ngayon sila, nagtudlo na panumpi mo. Ako, plus bini na, para na ako. Sa inyo ka, gitukod ni Cristo, nagtudlo di mo. Okay? Hindi mo na ngayon sila total apostasy. Then sa, pasugog yapon nila, March, April, page 41.
So we don't question the claim of the Catholic apologists or defenders that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So bakit? Catholic Church alone man ang makatrace sa iyang history back to the apostles. So therefore, mo na yung tinoon. Pero again, to be fair sa Iglesia ni Cristo, ila man yung pulong. Anong nibiya sila sa Katoliko? Kay nagtuong sila, na sila una-una, nga nanudlo na kung mao kay mga larawan ko no, Diyos, o kumpisal ko no, bawal, dagan ba? Tudlo ko ng pagtulunan siyawa. Muna, allegation nila na. Pero para na mo, blasphemy. Blasphemy. Thank you. Blasphemy. Tungkol kay nasiyon ng ka, ang Lamang gitungkol ni mo kabalo Cristo. sa kinabuhi ni Manalo. Ang Si gitungkol. Manalo, mutuo ng Diyos si Kristo. Nag-rebuild kay gipakha siya sa kuan sa balista. Pagahit ko to. Ako Ako sa niyong iwasan, okay. Buhay na lang. Atong iwasan yung Book of Knowledge. Basa na po sa Brunier. Brunier Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, Greek, Catholicos, Universal. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost in the day of Pentecost. Napag-umayong ka nga, asa may putuhan? Brunier o ikaw? Mas mo bibili mo ko ani kay standard difference ni Brunier. Nakasulat na sa Biblia. Pentecost. Okay. Encyclopedia International, Volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ. Its founder, who was both human and divine. Dili mo ito makaingon na sayop na yung gibutan sa Encyclopedia International o Brunier Encyclopedia. Kaya nasa may gibasihan, ano na pa? Kato si Obispo Ignacio, ilang gibasihan na ni? Nga ang Iglesia ang gitukod ni Cristo, gituhod ni Catholic. May bilis. So, kung sa masihan na mutuo kang encyclopedia, Because mutuo di base kang sa history. Google, pero dili ka mutuo Biblia. No, wala, imo na ang accusation. Imo na ang accusation. Wala Sa basihanan sa Katoliko, tulo. Bible, tradisyon, o magisterium. Di mo yung kag-claim mo tuos Biblia? Nagkataon lang na dili lang ka parehas kung sabot sa Biblia. Pero don't accuse me nga di ko Pero naman na, ingat Huh? na naman ang mga churches sa Church of the Living God, Church of Christ, naman na sa Biblia. Pero wala yung standard reference na nag-ingon na ang CCM, wala yung standard reference na ang CCM na Wala hindi pa- kasakupan gitukod ni Kristo. Wala mapod mo ang wala mapod di claim na ni kuan Sir Kanchi nga iyang iyahan ng church. Okay. Kristo na ka church. No wonder. Even Ang church, even kasama na yung Apollo church. even Illinois, even Oh. Felix Manalo, mo dinaya na. Ang mo din Pero history, di nila maguba. ang word of God, why dili maguba ang history? Yes. Guba ng history. Ang history, So kung mutuo ka og Google, mutuo ka Wikipedia. kung tinood. Yes, mo lagi na. Kung tinuod si Muhang kuan mo agree ka, pero dili ko tinuod, dili ko ka mag-agree. Yeah. Oh. Oh. Pangutan na. Kay ibutang mo na niya, unsay source. Ana, Wala na siya. Wala. Kung mugugol ka, unsay Yes, source. unsay source. Wala na Kini, siya. standard reference. Kanang mag-examine ba ta na? Kay print na. Huh? Kini part ko din, lagi ko yung libro ani. Kanang na, pwede i-edit na. Oh, that Di is ba? why. Yeah, oh. Pero sila, Go back to the Dili original ni-edit. scripts, Kaya kung manuscripts. ipakita ka yung din sa bisan sa korte, hilgo na. Oh, Ngayon, pangutanon po ka. Pangutanon po ka. Palitan, yun kag Wikipedia na. Pangutanon itong Wikipedia, kinsay source na. Oh, exactly. Ikaw sa isamin. Oh, mora ko yung ipangutana. Kinsay source sa Google. Oo. Google mo gunin, nga di mo ni Google. Oh. Brunier Encyclopedia. Google mo na Oh, yung lahit na. Oh. Dili Hindi mo mo ba kay Google sa iyo. Wala kang ebidensya. Nga, sa hugod-sugod-so, history mo sa sosiyanan, tuprove mo ko na tinood. Kung nga, dili ko, Kaya na witness nga nila. dili ko madalaan ang CCF, tungod kay, kisa gigamit ang alam ni Kristo. Wala mang There mga is no historical evidence na si Kristo ang Wala pa mga dini mo sa CCF. Kaya di man CCF makaluwas din mo. Kristo man. Wa ang tumigilan ko. So, ano makaluwas na yan, Romano Katoliko? Ay, Si Kristo mo yung Savior. oh. But, dili mo manalis na God
Yun, gigamit niya ang Katoliko nga mabuo ng Biblia. Gigamit ang Katoliko. Oo, gigamit ang Katoliko. Research ka kung sino Yes. nakitabo sa mga kinabuhi ng Katoliko. Yes, so, Kita naman ko. di ko mo supa. Ang kinabuhi sa simbahan ng itungkol ni Kristo nga ay sad na ako'y maayo. Kaya gihulag ko na ni Kristo sa Matthew 3:24-40. Na naisagot, naitrigo. Nganong naisagot, naidautan, tungkol kinayo. Nganong naitrigo, o mga santos, tungkol kay si Kristo ang founder. Ayaw ilahat na tungkol kay ang simbahan ng Katoliko na yung mga dautan, santo na wala na lagi mga santos. Di ba? O, di mo ito mabalaga na kay gihulag ko man ni Kristo sa Matthew 3:24-40. Dito mabalaga kay sa anos paghukom lainon ang buutan, lainon ang dautan. Kandeng yung kanila. Kasi pagpari, hindi ka ikyas na. Hindi ikyas. Mabibig ka, santo. Papa ka, di ka ikyas. Wala na siya. Oh, pero- Kanaan mo atubang. Yes. Pero pinutan na katurang maluwas, kay Wala isulod yun. sa Katoliko, Hindi sa ni Kristo ay individual na. Wala nang individual wala na siya. So, sa mga... So, hindi. Ikaw na po. Sige. Napaitikan nyo lang. At to ko sa Sa inyo ang makapasay. sa mga obispo nga is gitudo ni Ako, Kristo gabas na sila po supat sa ang obispo. Ulong sa Ginoo. Okay, direta sa koan nga maka-forgive mo og koan Yes. sins. So, basahan na to Luke 5:21. Sige. Yung part 21. 21. Luke 5:20. So, confession ang point ko eh. Kumpisal. Sige. Di, pagpatawad sa Yes. Oh. Kay si Jesus man na siya, napatawad siya kasalanan. Mm. Doon sige accuse sa iya sa mga teachers ng law. Sa inyong panahon. Luke 5:21 basahin. Mm. Oh, wow, hindi ko mo interpret. Kami basa, saktan mo. Wala ko i-interpret. Wala akong Pinay opinion. mo gulbit. Kaya kanang interpretation na mo sa kaya kung dili i-interpret sa ito, pag mabasa ng kanya ay nagsulti o dugan. Ito mo yung wala interpretation. The fact na na kay Oh, kung nay, wala dugan. niya, na That's kay your interpretation. opinion. Tara din mayroon ka nga, dili Roman Catholic ang gitukod ni Kristo. Interpretation na. Wala na sa Oh, Biblia. base sa Wala nga, Biblia. ayaw, dili tag mo deny, yung hipokrita na, no? O gani. Ang O bitaw na nila interpretation na maayo, na interpretation nga angay dawaton kay maayo, na po interpretation nga dili angay dawaton. Dili kay mayon tag, dili ko ma-interpret. Dili binuang man na. Kanang mayong ka nga, dili Roman Catholic ang gitukod ni Kristo. Interpretation man na. Ato na lang ng tunan o sakto ba ng Biblia? Kung imong kaya dili kay mayon ka dili na interpretation. Luke 5:21 kung sakto ba na o dili. Binisaya pa ni. Sige. O sige. Kunya nagkapangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ilang mga paresiyo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylo sa mga sala kundi ang Dios lamang. Dios man Jesus Christ. Makapasaylo sa Jesus Christ. Yes. Iwasan na. Oh, Diyosan. Apan, nasayran ni Jesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila. Nganong nagunahuna man kamo sa ingon niyana? Hain ba'y sayon ang pag-ingon? Ipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon? Bangon o lakaw? Iwasan ba? Ito ba sa mga Ilayin ninyo ng Lord niya. Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta aron pagpasaylo sa mga sala. Ayun. Busa iyang giingnan ang paralitiko. Ako nagsugo kanimo, bangon, dada ang imong higdaanan. Sige, O iwasan naman nila. pauli sa inyo. Diha-diha mitindog ang paralitiko at tubangan sa tanan. Ikuha niya ang iyang higdaanan ug ni pauli nga nagdayeg sa Dios. Sige. Nagdayeg sa Dios, no? Isa na lang. Mga duha ka sumpay. Isang sentence. Natingala pag-ayo silang tanan.
ug uban sa kahadlok ilang gidayeg ang Dios Panginoon. Kahibulungan gayud kaayo ang atong nakita karong adlaw. Okay, salamat. Okay. So, ang anak sa tao diha, ngayon si Kristo nga, adunay gahom sa pagpagsay sa sala. So, ang mga humili ug guniagon, wala isla katuo ba nga si Kristo na masaylo sala. Ngayon sa anak sa tao na ay gahom. Yan, kanang anak sa tao na si Kristo, kung sa may iyang gisulti diri sa Juan 20, 19 hangtod sa 23, mga apostoles yang ginalani, ano sa sa pagkakilom-kilom na niya itong adlaw, nga mao'y unang adlaw sa semana, Domingo, nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang puntahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitunga si Jesus sa kaliwala nila o mingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus niingon kanila pag-usap, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga ipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Timaniha ang premise aniha. Ang anak sa tao si Kristo ang ipasabot, adunay gahom sa pagpamasaylo sala. Kaya si Kristo nag-ingon dire nga, mainyo ang kalinaw. Okay. Dili na Masa ako po naman. Kuman siya makasulti niini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Timaniha, gipadala sa amahan, ngay gahom sa pagpasaylog sala. Kristo. Pero wala siya magbinugtong. Ingon masadali, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Sa sumpay, isulti niya kini, upunya gihuy pa niya sila, o giingan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasaylo. Muna gitawag sa Katoliko o Sacrament of Confession. Kaya dili man ni parehas ato dahil mo po itong kita magpinasaylo ay tatagsa-tagsa. Kay requirement mo yun na. Di ba nga, wala may option diri nga dili mo pasaylo. Di ba? Pero diri kay ang mga ministro man mga apostol ko. Ang yun yan. Ang inyong ipasaylo, kung doon na kami ipasaylo, pasayloon ang ilang mga sala. Ang dili ninyo pasayloon, o na may option na kung dili sila mo pasaylo, dili usab pasaylo Ginoo. Gani kung imo ning sabton, ang dahom man sa Dios, authority man sa Dios. Kaya ang Dios tag-iya sa balaod. Mo kapasaylog sala. Nya kay siya may tag-iya sa balaod, pili po siya umayon siya, di ka na ko pasayloon. Himo na niya kay himo na. Dios po siya. Pero nganong iya man ang gi-extend ngadto sa mga apostol? Sakto ang Katoliko. Nga niining higayunan, nagtukod si Kristo o gitawag ni sakramento sa kumpisal. Now, dili na ito mabasa ang pulong sakramento dire. Pareha sa pag-iyon nga dili mabasa na ito ang termino Trinity. Okay, termino naman na. Pero ang essence na sa Biblia. O wala may mo ingon nga. Exclusive na sa pari. Sila, kisa may giingnan na ni. Ministerial priesthood ni. Yeah. So muna nga, sa tradisyon, giklaro na. That's why nagikumpisa ang tinuod na simbahan. So muna nga, ang mga born again, Iglesia ni Cristo, Sabadista, kulang ang bilang na sila. Kulang na yung Ginoo? No, tanong nyo kung kulang, kay huwag nila gi-appeal, ang giingon dito sa Juan 21-25 nga wala masulat, nga should be written. Ito pasabot importante ko. Pero kinahanglan masaylan na to through tradition. 2 Thessalonians 2:15. Pero ayaw lang itong tradisyon ng isaway ni Kristo. So tradition. Ako balikan na itong gihansan na. Pero ako na itong gitubag itong imong basa sa Mark City. Nga ang ipasabot ni Kristo nga tradisyon nga iyang isaway dito. Ang tradisyon to sa mga Hudiyo. Nga kanang nasa na itabang sa ilang ginikanan. Di sila mo tabang. Kaya mo alibay sila. Amo maning ihatag sa templo. Kung na-sample sa tradisyon sa tao nga supak si Kristo, kaya ilang
pangitayan niya kung ebidensya nga Catholic tradisyon ang ipasabot ni Kristo ngayong isawayan. Kaya ako nabasa mo yung alis, magkagabasa sa Biblia. Pero tagawa, una, context to context. Hindi kayo makabasa na tagpulong tradisyon. Ato na ng ihapak sa Katoliko. Ato tanaw na to ang context. Kinsa ang ipasabot ni Kristo nga tradisyon ngayong isaway. Klaro man nga, bisan pag basahon ni mo ng unang bersikulo ana, katungan ng mga Hudiyo. Nga, wa sila kahibalo nga sa ilang paghimo nga wala nila kabangi ilang ginikanan kay ila ko nung ihatag sa templo mura pag nindot paminahon wa. Pero wa sila kahibalo nga ilang nalapas ang moral law, ang Ten Commandments. Honor your father and mother. Ano na isipyat nila? Hindi nila rosaryo, hindi isa rin nga Ay, nag-justify, bro. tradisyon. Ay, kugatangin premise, anak. Kaya sabot ng mga tradisyon na. Okay. So, karon kanang nga context, klaro man na kayo. ang oras ato 6:04 pero to be fair sa imo, di na pa mo sulti, ikaw na ang pastor yaon din pa. Okay. Salamat. Klaro man to nga pasaylo ka, pasayloon, o bili kang pasaylo sa'yo. Pero nalisumpay, di po kang pasaylo, di po ka pasaylo sa Ginoo. Nana sa atong prayer sa Our Father. Pasayloa sila sa pasayloa ako sa mga sala, ingon man kamasaylo sila sa kanto. Hindi na natin nalalisan. Pero ang pangutana sa Hebrew 10, 11, 12, makawag kang magsala ang mga pari. I will answer that in this next meeting. Nato kay wala tayo oras. Sige, ano lang ito, ano tanghali. Sige bro, ato na lang ito ang sa sunod Next topic, Sabado katong mga revolto. Sige, Para maklaro salamat. yun. So, mo kwento mo closing prayer. Salamat sa mga Yes, sa Lord. Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat amahan namong ganito nga imong gitugot kini nga okasyon nga maka-sharing mi sa among mga nakatunan dito sa imong mga pulong niya sa Biblia. Gikinahanglan nga amo ning buhaton Lord kay ikaw gusto man nga mag-usa kami. Buwan 17-11. Pero tungod sa mga nagkalihiya nga interpretation na mo o amo nang giangkot tungod kay tao may nga pwede mi masayo mo nang among ipangayo ang imong presensya nga iyahan nimo kami nga unta makatutol kami sa tibukid o kamaturan o naglaom kami nga umadamlag ng balik ang among panagpusa. Kasi ito kami sa among mga kalapasan, among mga kapulawon ani nga dialog, tao rami nga maangkon mi nga dahil mga sayupon. Kaya sana nga sa'yo, agi sa among emosyon, agi sa among dadyo, among budak mo among tipo. Kasi ito kami niya na. Pero kami nga kining among ihimo karon magsilbi ni nga kasama sa kaliso sa kaliso nga kutubo nini nga pinaagi niini kung magpadayon niini sa imong pag-uban nga aduna kini kanang maayo nga kining timailhan nga umadamulag nga posible nga kami si Brad Sancho, si Bert, si kung kauban diri Mr. Tumula nga mahiusa kami o nindot kayo nga mag-usap kami sa pag-share kung ano sa uban nga wala na itong na-clear na itong mga disagreement pa. Okay, kinitanan na mong pasalamatan o gipangayo kanimo sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo nga among manuluwas among imong duto kana ban sa panabang sa imong mga anghel sa langit sa mga santos among inahan Mama Mary nga imong gihilabwed sa Revelation 12 ang babae. Amen. Sa ngalan sa umahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Please. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat. Salamat. Kaya sa nako rin ni Kaon. Mag-picture-picture sa tabi. Oo. Ebidensya sa kaubanan. Isa mo na picture. Ito pa ba katoliko anak? Tulo na matay na isa. Kaya may mga superstitious belief. We admit na. Ano yung mga superstitious belief pang tagol. So, ramo na. Yan si Father Juan, Father Santo, sino kaya mo panggal dyan? Oh, dito. Ano siya yung mga Gapon dito mami sa. O, ang pamaliin. na anak ko nung ipanggugang na to na pagtubo. Delikado na. Si Father Garland po, yan yung display. Kay ma-attract niya ako anak.
Aktak mo nang hindi maayo Kaya rin. ito sa natin sa mga revolto kay Revolta. like sa Santo Niño na yung bawal nga sinina nga sa kanapur. Kaya po, ako nga sultihan. Naamin ipang sunog yun ng mga kanang simbol na ipang nagtuomi nga, isakyan na, labi na ka nang ipang gamit sa mga albularyo. Oo. Nagtumubad nga ninyo. Ipang katugaling sa akuan, ipang sunog na muna. Katong mga na kita sa mga pahay na mong nga, questionable na image, gigadir na, ang katong release pa na namin. Then, gisunog na ito sa, gipalayo po kayo. Pag sunog na muna, eh, di na kay kanigong masamang espiritu, kung asa sila makatrap. Bikadong sa ka na itong balay ganit. Kung Kristiyano ka, dapat hindi sa mag-duwang-duwang o ginana. Mga tungsoy. Nalang, ibalita mo, qualify o kung siya secret images or icons o Diyos-Diyosan. Kaya ang Diyos-Diyosan, bawal gina. Bawal. Bawal gina. O kanadi-anting. Kabak-kabak. Kaya kana diya, ma-attract diya yung demonyo na. Kana mag-umiyon ka nga, anak, mong gamit ko, ano yung timulod nga, epekto ito. Actually, may epekto kay, ang yawa naman ito. Una nga, ang dilita masakyan ng yawa, magbikay tayo ng mga butang na ma-attract ng yawa. Pero dilita ng butang ma-attract ng yawa. Naanas Biblia mismo. Kinaway mga simbolo po ng katawan sa Diyos. Psalm 74. Psalm 74. Hindi mo nga. Noong nang sa pagpunta na po, sa 20 plus years na po sa Catholic, hantod karon sa mag-observe ng mga sa mga PFD. Anong uso kayo ang mga exorcism sa Catholic? Badakan kayo mga gilawaan, panuway. O Sa almost 40 years na po sa Christian, need at a single, ano ba, kanang moment or experience ko nga na sundan yawa. Pero naman na sa Biblia, hindi ka magot mo lang. Bisag panahon sa mga apostol namin, mga isugan di panuhay.